sa rural areas nga naay mutuo nimo, dili diri sa kuan kanang highly urbanized city. Pare aning Bigos components. Ayo ka mamaba diri. Kay mga bright ang mga tao diri sa Davao del Sur. Adto ka mamaba dito sa kuan asa dapit. Ah. Kana matuoan ka pa. Diri sa Bigos. Kinsa pa may mutuo ni mga illegal ang DXCM. Ikoram na illegal. Napakatkaton minimum tower. Ikaw maday dapat bitayon tower. Diba? Nga karon ayan ni Ron. Sige kag pangatake ni Mayor Peñas. Wa ka ba masayod nga kanang inyong tindahan at bang din sa Grand Mall? Dugay na nagitaga ang consideration sa city government? Makita na ako dito, ayan. Amigo manin ako, imo mga ginikanan. Magsige ka, naluwis Mayor Peñas nimo ba? Pwede ko na ipaibot ang inyohang tindahan by virtue of the City Ordinance number 0702. Nagpadayo na, therefore, gitagaan nag-business permit sa city. Kaya nagpadayon man ang inyong tindahan is very clear nga naas at tubangan sa Big 8. Road right na ayan, Hiron. Kung ako nimo, magpasalamat ka ni Mayor Peñas kay siya ang mayor, siya ang mo implement summarily without passing through the court. Pwede kaayo by virtue of Article 9694 sa Civil Code that declares that any construction made, one, without permit, two, on public highway, that's on public highway around Quezon Avenue, is a nuisance which may be summarily abated. Pwede tanggalon, pwede ibtun, bisag di na muagi pagkorte, court order. Illegal construction on right of way is both public nuisance and a nuisance per se, and thus can be removed administratively without any judicial proceedings or without even court order. Unya kayo karon ayan ni Ron. Dapat magpasalamat ka ni Mayor Peñas. Nga no, kamong mga naa sa road right of way nga ningin nabuhi, wala kang suko ninyo. Amo lamong gipahibalo nga grabe ka considerate si Honorable City Mayor Joseph Robles Peñas. Gabi, grabe ka considerate. Grabe ka considerate si Honorable City Mayor Joseph Robles Peñas. Di apay laing balaod nga magsuporta na pwede ibtun ang mga nasa road right of way. Dili lang ng tindahan nila ni Hiron diha. Kadaot manggun ani ni Ayan Hiron nga murag kinsa. Ha? Murag ganang indispensable. Murag unsay pundasyon sa kinabuhi nga kung makaatakig bingklat-bingklat grabe. Murag wala siya'y sipiat, wala'y limitasyon sa ilahang pamilya. Yan, you love your parents. Buutan kayo ng imong mga ginikanan yan. Lahi ra kag batasan nila. Kung ako nimo, sunod nimo ang batasan sa imong mga ginikanan. No, tabangan nimo sila. Hangyoon nimo si Dudo o si Didi nga, ma'am, pwede ba, tagaan na to glote si mama o papa, kay namaba man ko ninyo, grabe naman akong atake ni Ate Beng. Grabe naman pag personal na ako ni Ate Beng, no, ako'y recordings, ayan, hero. Gipersonal naman yun din ako, ma'am. Pwede ba, ma'am? Alsaho ni mo ang amuang tindahan nga na din ha at bang sa Grand Mall kay naamang yun na sa kalsada na, ni pid-pid man na din ha sa Big 8 Hotel. Tagaan baka nag-permit sa city government karong 2018. Kay naaman dahi balaod, ma'am. Article 694, Civil Code. Nagdeklara nga mga construction, una, away permiso. Ikaduha, naa sa public highway, klaro man nga nasa public highway along Quezon Avenue, nuisance na, nga pwede na, nga tanggalon, ibtun, anytime, kay illegal construction, right, road right of way, kung doon ay business permit, pwede na i-cancel ni mayor ang business permit. Kay public nuisance na, nuisance per se, unya, pwede na i-remove, maski why court order, or can be removed administratively. You say administratively in the administration of the one who is sitting down as chief executive, and that's the very honorable mayor Joseph Robles Peñas. Bisag why court order. So ayan Hiron, anytime pwede ibtun na ba
ang inyong tindahan kay naalagi na sa road right of way. Nipid-pid na na. Dinha sa gi-construct nga kuan nga kanang Big 8 Hotel. Pero yan, wa na hilabdi ni Mayor Peñas. Kinsa ra ang makaibot? Kinsa ra ang makapakuha ana? Only the city mayor. Only the city mayor can implement it. Tana diri. The ordinance shall be implemented by the office of the city mayor. For this purpose, the city engineering office is hereby directed to abate. So, si Engineer Alger Ramos, kung doon na instruction si mayor nga, ibto ng mga tindahan sa road right of way, pwede kayo. So, kamo mga naninda din na sa road right of way, dili ta kontra. Magpasalamat lang ta ni mayor kay naay gamayng tolerance. Nga wa mo gipang ibot din na tungod kay nanginabuhi mo. Kalami na lang ba anang manginabuhi ta bahalang naas daplin sa kalsada? Oo, nakasabuta ana kaysa mga wat, di ba? Kaysa mga urakot. Pero ang ako alang yun, ang ako alang nakita, based on this ordinance, dapat si Ayan Hiron magpasalamat kay Mayor Peñas. Bongga! Kadili lang man sila ang naasa road right of way. In fairness po with the Ayan Hiron, daghan man pong mga tindahan nga naasa road right of way. Wa man nagi pang-ibot na risdigos. Gani, doon ay consideration. Hatagan pa siguro na silang business permit. Why problema na? Dili ta kontra. Palangga namo mo nga naasa road right of way. Pero kining batasan manggod ni Ayan Hiron, nga way laing trabaho aron malipay ang mga kaga, sige, bingklat-bingklat. Ako may musika. Bahalag magbingklat-bingklat ka. But then, you owe one to Honorable City Mayor Joseph Roble Peñas kay by virtue of Article 694 sa Civil Code, pwede mo nga papahawaon din ha. Pero wala. Nakasabot si Mayor Peñas, nakasabot ang City Council nga nanginabuhi mo. Palangga na ko ng imong pamilya yan and you know that. Pero unsa imong gihimo kang Mayor Peñas? What did you do? Ang imong gihimo kay Mayor Peñas, sige kag pangatake sa city government. Asa diha ang hustisya. Sikag pangatake ni Mayor Peñas, nagtabang man si Mayor Peñas sa inyong pangabuhi by tolerating nga naa mo din ha sa road right of way. Sige daw, naa na mo sa kalsada din ha nang inabuhi. Ipasagdan ra na ni Mayor Peñas. Natagaan ba mo permit karon 2018? Voice of truth. Mauna, you have to think that for 7 times. Ayan. Dapat utang na loob ang tanaon ni Ayan Hiron Ate Beng. Say utang na loob. Si ganyag batikos ang city government. Oh, dapat kuan kanang maayo mang kakaha. Sa pananaw sa mga kagas, ginatabangan mangka mo. Grabe na gud ang imong batikos na ko yan. Syaro, di malipay si Didi. Di malipay si Didi og gugog si Mark. Sikag batikos na ko, sikag batikos ni Mayor Peñas. Sikag batikos city government. Nya asa di ay mo, asa di ay nanginabuhi imong pamilya yan. Di na sa tindahan nga masig ma-considered nga nuisance kay dapli na gyud kay kalsada. Tan-awon pud unta nimo na yan. No? Maluway pud unta ka sa imong pamilya, public knowledge man na is there, naapay pangalan. Di ba? Maluway pud unta ka, that is the privilege given to you by the city government of Digos nga pwede mong tanggalon. Pwede mong ibdon din ha kay mga nuisance na without court order based on Article 964 sa Civil Code. Pero gitolerate na sa city government. Naninda mo, dabo siguro mo'y permit, kay doon naman mo'y kwan. Doon naman mo'y ka ng karatula. Di man na mo alam, BIR, kung wala mo'y mga business permit. You owe one to the city government. Wala ta nag-instigate sa city government, yan tanang mga road right of way, pananggalon na, di wala.
kamong naa sa road right of way nga naging inabuhi, gitolerate na sa city government, mintras wa pagigamit. Pero anytime pwede gud mo pananggalon tungod aning maong balaod. Pero wala, gitolerate mo. Magpasalamat mo sa city government of Digos. Magpasalamat mo kang Mayor Peñas kay dili vindictive nga tao. Si Mayor Peñas dili madinumtanon pero dili na kalimot. Di na magdumot pero dili na kalimot. Wah! Mao na ayan ni Ron. Tanaawan na og maayo. No? You know me, you know my character ayan ni Ron. Kay ako'y nag-train imo. 'Di ba? Be? Be? Teka lang ha. Kadtong idol. Idol ba ya ko nimo? Mm. Teka lang ha. Diara. Dali lang na. Idol. Pawala na. Okay, nak, ang mga nagsa-shoutout, nak. Anong sabi ni Aya ni Ron? Nagsugod ko sa kuang broadcast career when I was still 17 years old. High school pa ko. Fourth year high school. Nagsugod ko sa kuang broadcast career. Diha sa kuang pinalangga nga DXDS Radio Ukay UMBN. Nagsugod ko sa pinakaubos. Nagtuon ko pag-ayo. Pinaagi sa tabang sa mong manager. Pinaagi sa tabang sa mong news director. Gituman ako ang ilahang mga sugo. Akong gibit-bit ang akong nakatunan gikan kanila. Pati kana si Bingklat, kana si Ate Beng. Nakapin nagtudlo na ako. Munang idol kinako si Ate Beng. Deigyo na ako makalimtan si Ate Beng. Kay idol kay nako na. Pati yung katawa na. Katunugos ko kasi yung katawa. O bitong idol kinako na si Ate Beng. Muna nagsugod yun ko sa pinakaubos. Mm-hmm. Kailang ha. Wait lang. Wait lang. Bitaw no, tama kaaya ni Ron aning puntuha. Nagsugod ko sa kuang broadcast career when I was still 17 years old. High school pa ko. Fourth year high school. Nagsugod ko sa kuang broadcast career. Diha sa kuang pinalangga nga DXDS Radio Ukay UMBN. Nagsugod ko sa pinakaubos. Nagtuon ko pag-ayo. Pinaagi sa tabang sa mong manager. Pinaagi sa tabang sa mong news director. Gituman ako ang ilahang mga sugo. Akong gibit-bit ang akong nakatunan gikan kanila. Pati kana si Bingklat, kana si Ate Beng. Nakapin nagtudlo na ako. Munang idol kinako si Ate Beng. Deigyo na ako makalimtan si Ate Beng. Kay idol kay nako na. Pati yung katawa na. Katunugos ko kasi yung katawa. Idol kinako na si Ate Beng. Muna nagsugod yun ko sa pinakaubos. Bitaw, idol mong gong kuni ayan ni Ron. Ako'y nagtudlo niya sa mga dilitanan, mga bagay-bagay. Pero, wala niya gisubay ang tanan akong gitudlo niya. Muna inaana iyang kinabuhi. Siguro, iya kong gikalaban o maayo, kaya sige kong hisgot sa issue sa mga kagas. No? Kanang sige kong hisgot sa issue sa mga kagas, ya, tigpamaba siya sa mga kagas, panginabuhi rin ang kagayan ni Ron, sige siya matikos na ko. Aron malipay, di kagas. Ang problema ni Ron di, kaya wa may mutuo kang ayan ni Ron. Nahimo ninyong tigpamaba John Blanco, grabing batikos pa personal ni John Blanco na ako, wamang ko na tinan, wamang ko na epektuhan.
Isamot man hinuon daw ko ingon pa nila ni Manang Fanny, ni samot daw ko kagwapa. Ay, Manang Fanny Solomon, ako milyonarya dong yang amiga, gwapa pa. Sus, grabe. Idol ni idol. Lodi ni Lodi, Lodi pit malo ka manang. Malupit ka. Pakita ko diri. Diri ba? Maulaw. Maria Isabel Lopez, maulaw. Bongga, bongga. Bongga na. Wala pa. Hinsa? Ang? Dili lang man, ang iya lang man kagwapa. O, dara o. Pakita lang. O, dara o, dara o. Sustungo sa imong kataas, ihuot ka sa screen. Greetings, manang. Greetings. Greetings ka. Sa ganing mic, diri dong? Kani? Hindi na lang gano'n. Pakita ako diri. Hala, nagkulot-kulot akong buhok diya o. Ah, dira, dira. O, sige, sige. Greeting na yung microphone diya o. Alapel man akong gigamit. Sosyal ka nagid mo lang, no? Hala, uy, sosyal. Malapilapal nagid ka, malapilapal. Ayaw ba kay? Kay masuko ng mga kagas, o mayong kag-social ko. Basta congratulations for everything. Mga blessed nga tao, the more you will be ruined by a lot of, what akabaluan ng mga, a lot of people around. Yes, the more you are lifted by God. And to hell with them. To hell with them! You know, okay, that's Fanny Solomon. Thank you, manang. Stay cool. Asa mo ka? Stay cool. O, diha lang ka. Namas Mr. Adia studio to. Tugnaw. Tugnaw kaya mong studio. Puriya buyag mo na. Dilito gusto mo na. Lumagan pa na akong isa ka. Kung gani, set diri, oh. Aron, magkurug-kurug na yun diri, mag-onboard. Price of blue! Okay, that's how kind and generous is the administration of Honorable City Mayor Joseph Robles Peñas. Hello to Mary Grace. Hi. To Mary Grace Arroyo Baslan of Stonehouse. Pasay po ito, ma'am. Good morning. Good morning. Mary Grace, I miss you. And sa lahat na magkasama niyo, thank you for the favor extended during our stay with Mr. A at the Stonehouse. Yun ang pinakabagong hotel sa Pasay. Doon kami nag-stay noong nagpunta kaming Manila. And then, abangan ninyo, ma'am Mary Grace, dahil lahat ng ikot ko sa Manila noong nandyan ako ay ipapakita ko ngayon. Ha? Ma'am Mary Grace Arroyo is one among the authorities at Stonehouse. Magpunta kayong Manila, hanapin yung Stonehouse, Aurora Boulevard, Pasay City. Doon kami nag-stay during the time we had our convention of Sante Barley. That was January 20, 21, 22, 23, up to 24. We were together with Mary Grace Arroyo Baslan. Okay? Tiyo pasahe po pa na minaw sila Lauren. Tiyo, the manager of Jared Hotel. Tayo, pasahe po pa. Dungkoy. Hi, Ate Lauren. Sagolili, Dino, Lady Guard. Hi, Lady Guard Jane. Belen, og mga on-the-job trainees from Carmelo de los Santos School of Padada. Yes, Dungkoy, napakagwapong manager ng Jared Hotel with Ate Lauren and all of you. Thank you for the courtesy of listening to us and viewing on television right now. Rowena Ortiz, Ate Ben, good morning. Hi, Rowena. Kumusta nang maganda? Libby Sapanta, hi, Ate Ben, good morning. For every day na po kami nanonood ng programa ninyo, God bless you po. Ito yung mga naging kaibigan ko sa Rojas Boulevard. Sa paglabas mo ng Baclaran Church, ang daming mga RTW doon. Nandoon ang pwesto ni na Aldrin, ni na Libby Sapanta, and they're viewing us right now from Davao to Manila, hanggang sa iba pang bansa. Ganon ang ating broadcast. No, thank you, Livy, for that accommodation when I was there. Every day po, every day ko kayo babatiin dyan sa may Baclaran. Ralph Brillantes, Randy, Ralph Brillantes, Anito. Ang may-ari ito ng J3 Marketing and Randburst Collection, yung mga walang trabaho. Yung nagsigin na lang og chika-chika sa neighborhood.
Punta kayo kay Randy. Kay Randy and Bibi Anito sa harap lang ng Frangels, makita ninyo J Trade Marketing. Para magkakaroon kayo ng trabaho at makakakuha kayo ng income in addition to your regular income. Oh, hindi nyo alam, pati ako ay nagtitinda din ng mga produkto ng Runverse Collection and J Trade Marketing. Dahil marami silang produktong pampapaganda, di ba? Pampakinis ng kutis, para sa bahay na ginagamit katulad na lang ng mga sabon, mga lotion, at marami pang iba. Mamaya, i-advertise natin dyan sa television. Okay? Yes. God bless you po. Welcome. Taurus Comeyo. Taurus Comeyo. Yes, thank you. Taurus Comeyo. Thank you. Neng Seguritan Cruz. Good morning, Ate Beng. God bless you always. Watching from Qingdao, China. So, ang beauty ko habang dito sa Davao, sa Digo City, ay nakikita ko sa Qingdao, China. Neng, ingat ka dyan. OFW ka ba, Neng, dyan sa Qingdao? Ano mga problema dyan? PM mo lang ako. Dito lang kami para makatulong sa mga OFW. Okay? Ate Mer Palanaha dyan. Good morning, Ate Beng. Super diwatang kay ganda. Good morning, viewers and listeners. Yes, to God be all the glory. Si Ate Merpa ay naging broadcaster na rin sa Santa Barley sa aming Bonggang Health and Wellness Program Saturday Edition. Pwede niyong pakinggan from 9 to 11 yan every weekend. Si Ate Merpa is a very pretty distributor of Santa Barley. Alam niyo, bakit kayo nagtanong sila, Ate Beng, anong kinakain mo? Araw-araw, anong iniinom mo? Uminom ka ba ng soft drinks? Konti. Uminom ako ng soft drinks kung kinakailangan. Depende sa kinakain ko. Halimbawa, kumakain. Ang kinain ko ngayong araw na to ay pork. Or hindi ako kumakain ng beef or meat ng chicken. Hindi ako masyado sa chicken dahil allergy ako. Butoy-butoy kagad. Magkakamansya ang ating inaalagaan na skin. Alam nyo, inom ako ng kunting soft drinks. Hindi ko lang angalanan ng brand dahil hindi nagbayad yan sa aming program. Pero, pagising ko sa umaga, ito ang totoo. Heaven may be the witness. Pagkagising ko sa umaga, nag-iinom na ako ng tubig, isang baso. Body requirement natin, tubig, 70% of our body contains water. So, para hindi mag-dehydrate, kailangan ting uminom ng 8 glasses of water every day. Tinatawag yan ng water therapy. Pinsan makakalimot tayo. We replace water with soft drinks. Mali po yan. Yan, dulot ng sakit. Magdudulot ng sakit sa ating katawan. So what you're gonna do? You have to drink a glass of water every day para hindi mag-dry yung inyong skin. Ang daming nagtatanong, ilang taon na po kayo, Ate Beng? Sawa ng Diyos, I'm already 53 last December 25. I'm 53 years old. Ay bakit po wala pong kulubot yung mukha ninyo? If you will follow my organic ritual, check, matutulad kayo sa akin. Eto, inom na isang basong tubig pagkagising. Kailangan yan. Pagkatapos, yes, uminom kayo ng Santa Barley. Yan, instead of coffee, uy, may coffee ang Santa Barley, pero 3 o'clock p.m. ko yan iniinom during snack time. Di ko na umiinom ng kape ng Santa Barley kung umaga. Yung iniinom ko ay yung juice, Santa Barley juice, yung nasa sachet. That is equivalent to 6 Santa Barley capsule. Pagkatapos, kakain na ba? Yeah, kain kunti. Malunggay. Malunggay tea ang iniinom ko. Paano gagawa ng malunggay tea or merengue tea? Kasi may tanong kaming puno ng malunggay. Yung hot water, ilagay mo lang yung dahon, takipan mo. Mag-yellow na yan. Yung preskong dahon, of course, kunti lang. Lagay mo dyan. Maluto yan dahil takipan mo, dahil ang init-init ng tubig. Pagkatapos, iinumin ko. Pagka lunchtime, bago ako kakain ng aking brunch, breakfast and lunch. Alam niyo yung kinakain ko. Basta nasa bahay lang ako, within Digos lang ako ha. Pero kung nasa sa labas, iba na yung pagkain ritual ko.
iba na kasi nasa sa labas, wala kang malunggay doon. Dala-dala mo lang yung sante mo. Yan lang. Pagka before lunch, before my brunch, I will take a capsule of Portier placenta rejuvenation. Placenta, yung stem cell, oral stem cell. Asa man ka? Unya, o pa man ta magka-talky-talky? Okay. Sige manan. Mag-inom ng Portier placenta yung stem cell. Ang sante ay makapagpapabata din, dagdag pa ng oral stem cell Portier placenta. O, wag nila niyo itanong kung magkano. Aha, dahil nagsusumikap akong mag-sales out para makabili din ako ng para sa akin. Yun yun, Portier placenta ng Right Way or Reway, Right Way International. That's it. So may nagtatanong dito, Ate Beng, dalawa pa lang tinitake mo, saan ang mas mura? Ah, syempre, kung pag-usapan natin ang presyo, mas mura ang Sante Barley. Pero kung stem cell ang pag-uusapan, medyo may kamahalan yan. I'm not recommending to you, I'm just telling you what I am taking. Kasi ang daming nagtatanong. Yun lang, tubig at tamang pagkain. Okay? So, mag-Sante Barley kayo, available ang Sante Barley sa distribution center, sa brand owner, si Ate Merpa, GN, Magsaysay Street, Digo City, sa ibaba lang ng I Love Spa. Makikita ninyo dyan, ang daming mga produktong Sante Barley. And yun ang pinupunta ko sa Manila, yung convention. No? Very affordable. Before you will get sick, kailangan kayo uminom na ngayon. Lalong-lalo na kung may sakit na kayo, katulad ni Chen, Kim Achenza and April Boyrino, mamaya-maya ipakita natin ha. Kung bakit ako nagsasante, dahil si Kim Achenza may problema sa heart yan. At saka si April Boyrino may prostate cancer siya. Sante Barley lang iniinom niya. But it's not a gamot. Hindi ito gamot. It's not medicine. Ito ay tutulong sa atin na i-detoxify tayo. Dahil kung maraming toxin sa ating katawan, sanhin ang pagkakasakit natin. So, habang hindi pa tayo nagkakasakit, para mapanatili ang inyong kagandahan ng kutis, you try to drink Sante Barley juice or capsule, Sante Barley coffee at marami pang iba. Available din dito sa DXPM, ang Sante Barley products and the Portier placenta stem cell. Pampapabata at nakakapagpapakorek din ng inyong mga disorder ng inyong katawan. Okay, tuloy-tuloy po tayo ha. Morning, Ate Beng. Thank you, Ate Merpa and Sir Roland Lalanto of Villanueva, Misamis Oriental. Hamora Farah Jean. Hi, Ate Beng from PLDT. Yeah, si Farah. Si Farah maganda. Farah, sige, inom ka na ng iniinom ko. Check ako. You will have the wellness and beauty as always na hindi ka tatanda. Si Farah, yung magandang dilag. Marami naman silang magaganda dyan. Sila lahat eh. Si Chris. Sino pa yung iba, Farah? Mention mo na lang dito, darling. Kaibigan ito ni Sandy Dingding. Good morning, Ate. Besyo nang tumutulong tuwing magbayad kami ng PLDT. Super Diwata. Farah. Hi, Ate Beng from PLDT. Thank you, ha? Thank you so much. Sir Roland Lalanto is shouting out, take care all the time, Ma'am Ate Beng. Kayo din po. Alam ko mga Sante Barley people kami. Sir Roland Lalanto of Misamis Oriental. Good morning, happy day. Yes, thank you to all. Good morning din sa inyo. Wala na ba ako nakaligtaang basahin? Ayan, yan. Ito na ang bago. Aldrin Sapanta. Hi, Tita Beng. Hi, Aldrin. Kumusta na? You missed the time I was there, di ba? Noong panahon nandoon ako, nakaupo ako, binigyan lang ako ng upuan sa Rojas Boulevard sa may Baclaran. Marami na akong kaibigan doon. Hindi ako nagpapakilala, umupo lang ako. Hanggang sa si Libby ba yun, nagsabi, ang ganda po ninyo, tita. Sabi ko, oy, sa awa ng Diyos. Hindi ako nagpapakilala na ako isa'y TV personality nung una. TV personality, I have the radio and TV station, hindi. Nang malauna na lang, no? Kiniwento ko sa kanila bago ako umalis, dahil bumili ako ng mga pasalubong doon, sabi ko sa kanila, I'm a TV and radio personality. At natuwa naman sina si Aldrin.
And I'm very happy to have you as my friends in Manila. Whenever I'll be back in Manila, I will drop by in your location. Aldrin Sapanta, Rowena Ortiz, Pedro Diaz, Aldrin Sapanta, ganda po. Ganda mo talaga, Tita Bing. Thank you, Aldrin. Mga gwapo at magaganda din kayong lahat dyan sa Rojas Boulevard. Uy, pag bumili kayo, advertise ko na si Aldrin. Hanapin ninyo ang pwesto ni Aldrin. Malapit lang sa mga paglabas mo sa Baclaran Charts. Baybayin nyo na lang yung Rojas Boulevard na may mga display na RTW. Mura lang talaga kina Aldrin at Libby sa Panda. Okay? Ate Beng, morning, sabi ni Rowena Ortiz. Okay, ha? Na-mention ko na kayo, no? Yun lang ang pinakabago. At saka sa Manila, Mary Grace. Si Mary Grace Baslan. Arroyo Baslan. Arroyo, ha? Kamag-anak ni President Gloria Macapagal Arroyo. Hi, Ate Beng. Tita Beng, Aldrin po ito. Ay, si Aldrin pala ito. Aldrin, ikaw pala ito, Aldrin. Okay. Jerry Erasmus. Sus, wala gin tayo nagkita. Si Jerry, nasa Manila siya. Doon siya sa Manila dahil doon siya nag-work sa congressional office ni best ever most outstanding congresswoman, Lorna Bautista Bandigan. But we're not able to meet when I was in Manila. Simtik Samshan. Hi, Ate Beng. Hi, Maxine. Ah, si Maxine ito from LGBT Pride of Digos. Hi, Maxine. Hi, LGBT. Hi, Alan Gringya. Kumusta ang LGBT? Ha? Sige, gawa kayo ng project. Dito ako sa tabi nyo. Ayoko magpalikod. Dito ako sa side ninyo para matutulungan ko kayo. Ha? Okay, Maxine, take good care. Second meeting namin this Monday. So, go, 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 LGBT. I am with you. And ang aking kabongga at kakwela at kapowers. Zoon Ijanun, banggitang broadcaster. Yan, Zoon Ijanun. Tuwing umaga, 5 o'clock to 6 o'clock ang kanyang program dito sa DXPM. Pakinggan po ninyo, ha? June Ijanun. Sa Shuti, House of Passion, Digos. Hi, sa Shuti. Minsan, doon ako kumakuha ng outfit sa Shuti, House of Passion. Pagka may affair ako na talagang immediate. Di na pwedeng magpakuturira pa. Di na pwedeng magpatahi pa. Kailangan suot na lang. Minsan, doon ako sa Shuti, House of Passion. And most of the time, doon ako sa Mega Nasi, House of Fashion, dahil ang daming gowns ng mga prinsesa. Wow naman, ha? Ganda mga gowns sa prinsesa. Gusto kong sumuot ng mga gowns ng prinsesa doon sa Mega Nasi. So may pagpipilian kayo sa Shuti House of Fashion or sa Mega Nasi. Para sa mga susuotin ninyo mga formal wear, mga casual wear, marami pang iba. Okay? Imelda Paramibuer. Ito na yata may-ari ngayon sa lahat ng mga good lucks na mga kukurantong pag-good luck ng mga bato dyan sa Grand Mall. Pasok niyo sa Grand Mall, makikita niyo yung mga Chinese na mga pinagbili ng mga good luck nandyan si Imelda. And regards mula ako, kina Jim at makasama mo dyan na nagtitinda ng mga good luck. Ranjins Nawalda is joining. Thank you. Lutz Martinez Lupis at Lutz. Kumusta ka, Teluts? Vivas de Mesa, thank you. And Nida sa Tungkakal of CDRRMC with Sammy Miralles. Good morning. Young Baliota is joining us in our broadcast today. Thank you. And Lina Lupis of Saudi Arabia. Good morning, Auntie Beng. 7 degrees ang among katugnaw sa Al Hasa, Saudi Arabia. Sige, sa harap ka ng heater. Mag-sindi ka ng kahit ano dyan para magkaapoy at harap ka doon sa heater ninyo, di ba? Yung heater sa Saudi Arabia, 7 degrees ang kalamig. Diyos ko, makulab sa tayo dyan. Lina, baluti mo sarili mo ng makapal na makapal na makapal na mga, anong tawag doon? Yung mga coat. Di ba? Sige. Thermal. Yung thermal. Baluti mo yung liig mo ng thermal. When I was in Taiwan, doon, hindi din masyadong malamig, pero malamig na rin kasi winter yung pagpunta namin. Nag-thermal ako, nakaka-coat pa. Si Mr. A, grabe. Nakakapag-endure, nakapag-persevere ng guy, gaano kalamig. No? So, yun na yun. Grabe kalamig doon. And, Agaw Midi Dilaw ang mutya ng Cortes, katulad din
ni Myrna Lofranco. Magandang buhay agaw Myrna, nandiyan pa ba si Ayan Heron sa inyo? Napaka-generous mo talaga agaw Myrna Lofranco. Dahil pinapanatili mo minsan si Ayan Heron dyan. Naawa naman ako sa bata, oy. Ayan Heron. No? Kung titignan ang totoong kalagayan mo, naaawa ako sa iyo. Agaw Mediatrix, agaw Midi, magandang agaw Midi. Christy Curry, hello, and Savannah's Food House, and Chi Curry, Savannah's Food House, nasa sa Australia ang may-ari. Si Lorna Lau Granada, nawala anak. Lorna Lau Granada, kaklase or schoolmate ko ito. When I studied in Bansalan, Holy Cross o Bansalan pala. So, yun. Mga kabongga at kwalat ka powers. Balikan ko lang yung mga nagsa-shoutout a little bit later. I will go back to my radio. Ito-show ko na ha, bago. Ay, si Ann Kumilang Rillon. Cheryl Ann Kumilang Rillon. Malapit nang matapos yung ini-edit namin na Pretty Looks Salon and Spa. Kaya sa lahat ng mga, sa lahat ng mga nanonood ngayon, ha? Oo, maraming nagsasabi, Ate Beng, paano mo pinapaspa yung iyong mukha? Sabi ko, you try the services of Pretty Look Salon and Spa. Tignan mo si Andre Leon at saka si Mayet Caparida at saka si Riza Tives, yung mga may-ari ng bagong bukas na Pretty Look sa tabi lang ng Digo Central Elementary School, Cabaan na Rizal Avenue. Tignan mo mga faces nila. Parang kamukha ko na lang rin. O, di ba? Mga magaganda at magaganda kanilang kutis because of their products sa Pretty Look Salon and Spa. You go there para sa pagpaganda ninyong kilay, mga piloka extension, kilay tracing yun, ha? Pampaputi ng inyong mga kilikili. Puti ba yung mga kilikili ninyo? Ah, puti ba mga kilikili ninyo katulad ng kilikili ng diwata? Ah, kailangan sa mga babae, kailangan puti yung kilikili, di ba? Oh, walang mga traces ng mga ano. Kung gusto niyo pumuti ang kilikili niyo, magtanong kayo sa akin. May produkto po tayo. May produkto tayo. At may produkto rin ang Pretty Look Salon and Spa dyan. Pampapaputi. Ang daming napuproblema ngayon ng mga babae, no? Bakit? Hindi sila makapag-wear ng mga sexy at mga sleeveless. Dahil ang itim-itim ng kanilang mga kilikili. Iwasan ang maitim na kilikili. Oh, makikita yan sa camera. Ha? That's my underarm, no? That's my underarm. Anong produkto? Bakit puti yung kilikili? Nasisira yung mga kilikili ninyo dahil sa mga deodorant, yung chemical. Ako rin, noon, may isang deodorant na maintain ko kasi bango eh. Bango, ganyan-ganyan ka, bango. Yung pala, sobrang umitim na parang uling na yung kilikili ko. My God. Sinubukan yung kong produkto. Pumuti siya. So, baka pag sleeveless na ako, kahit anong isusuot ko, mag-tube ako, okay lang. Very much confident ka. Why? Oh, wala, flawless naman yung kilikili mo. Hindi naman itim. Oh, diba? That's important. Hygiene po natin. Now, more products na dyan sa Pretty Look Salon and Spa. Subukan ninyo, nandyan lang si Andre Leon at saka si Mayet Caparida, kaya si Riza nasa ibang bansa. So, good luck to all of you. Abangan ninyo ang Pretty Look Salon na commercial natin dahil ini-edit pa para lalong gaganda. Okay? So, this is Voice of Truth, Voice of Freedom. Share lang muna ako sa travel namin sa Manila. Ha? Oo, no. Wala naman pala akong oras. Basta my desire, bukas na lang. O mamayang hapon, Mr. A. Ay, hindi pala, kasi may birthday ngayon. Happy birthday nga pala sa aking kapatid sa Rotary Club of South Digos, si Beth Alalong. Congratulations! Kailangan makared daw kami. Happy birthday, kapatid Beth Alalong. May you have more birthdays to come. Today is our birthday. At gaganapin ang birthday niya sa pinaka-class na restaurant in Davao City. I will not tell you where. Huh? Mamaya na pagkatapos na ng event. So, happy birthday. Dami ko pang gagawin. Mga kabongga, dakwela, kapowers, maraming salamat po sa inyo.
No? Gusto ko sanang magstay pa. Bukas ko na lang ipapakita. Binabati ko na lang Boy Scouts of the Philippines. Bukas na lang kung hindi o hindi ko na makaya mamayang hapon dahil mapadabaw po kami. So, maraming salamat ha. Every day nandito ako eh. I'm just here. At sandali lang. Bibigkasin ko yung iba pang mga issues. Sandali lang ha. Magkaisa. Sandali. Magkaisa. At magsama. Wait lang. Maganda to, no? Magkaisa. Diba, o yung pang ibang mga issues? May nagtitext dito, Ate Beng, grabe ang batikos. Ate Beng, grabe ang batikos ni Arvin Malanza Zoom Blanco kay Ma'am Binida Ramos. Naawa kami, Ma'am, kay Nida Ramos po. Kaibigan ko ba yan si Nida Ramos? Sige lang. Sasagutin natin yan pagdating ng tamang panahon. Yung issue, para sa texter, yung issue ni Ma'am Nida Ramos, di naman dapat palakihin yan. Resolve naman yan. Na-resolve na po yan. Grabe, no? Itong si Arvin Malasa, parang hindi nagkautang na loob kang Ma'am Nida Ramos. June, nagkautang na loob ka kay Nida. Ako yung nag-introduce sa'yo kang Ma'am Nida Ramos para makakahiram ka ng pera. May problema noon sa cheeky mo na issue kay Ma'am Nida Ramos. Gaano kabait si Ma'am Nida Ramos sa'yo? Hindi kanya pinahirapan. Ngayon, binabatikos mo daw si Ma'am Nida Ramos dahil sa very little issue. Di naman dapat palakihin yan. Remember, June, may karma. Kung ibatikos ni mo si Nida Ramos, dili ka kagabaan nga dakong katabang si Nida Ramos sa imo? Sige lang, next time around, pag mag-onboard ako, tututukan natin. Lina Lupe, humuta sa imong kilikili, Ate Beng. Abot man diri ang kahumot. Abot sa Saudi Arabia. Maraming salamat, magkabawang at the Quail of the Powers. Lahat tayo ay magkakaisa. This is Voice of Truth, Voice of Freedom. Channel 16, Ate Beng TV. This channel is seen at the Beng TV in our locality, powered by SOAR Television Network, Digos Cable TV Company, and DXPM FM simulcast. 91.9 powered by IDs Broadcast Group Incorporated. Ako si Maria Ann Altamera Sumatra, mag-isang at the Beng sa buong mundo, sa larangan ng media. Ako ang diwata ng media. Maraming salamat sa inyong pagsabay sa akin. Hope sasabayan niyo naman ako sa iba pang mga episodes ng Voice of Truth, Voice of Freedom. Tandaan, yung mga naka-Facebook, yung mga naka-livestream, tandaan, dito kayo sa puso ko. Mahal na mahal ko kayo. I pray for you. To God be all the glory. I love you. Kini ang lagunang sibyahanan. DXPM Supreme Power FM 91.9, number 1 sa dokumentadong komentaryo. Drama.
bait ta. Pagkalisod, mangita kwarta, oy. Unsa kay angay buhaton, no? Dong, ayaw na problema, ha? Kay anian na sa dakbayan, ang mutabang ni mo, aron magkita ka. Binuang ka diha. Unsa man naday? Unsa'y binuang ba? Nakadungog na ba ka ng Ranverse Collections and J-Triv Marketing? Ay, oo. Oh, murag nakadungog ko ng Ranverse Collection and J-Triv Marketing. Someday naday. Diha dong sa Ranverse Collections and J-Triv Marketing na ay nagkalain-lain ng mga produkto na pwede ni mong inegosyo. Sama sa Avon Products, Everbelina, Tupperware, Personal Collections o daghan pang uban. Pa-register lang ka rito, nya libre pa dyan. Aron maka-appeal ka sa ilang raffles, halos kada adlaw, ug aduna pa dyan mga incentives. Ako gani, nagpa-register na ko. Alam no, kaayos man di ana, oy. Sige be, pa-register na ko ana, aron masenso po ko. Ranverse Collections and J-Turf Marketing. Sigurado, mo-asenso ka. At to alang sa Magsaysay Street, Tiga City. Ipanag-iyahan ni Bibi and Randy Anito. Problema ang hanap buhay dahil nandito na sa Digos ang Ranverse Collection and J-Triv Marketing na makakatulong para kumita kayo araw-araw. Nasa Ranverse Collection ang patok ng mga produkto na sasagot sa pangailangan ng masa at pangangailangan ng mga may kaya. Ranverse Collections and J-Triv Marketing. May mga produkto ng Avon, Everbelina, Personal Collection, Tupperware. Produktong pangkalusugan tulad na lang ng mga wapak na produkto ng iFern Health Products at iba pa. Ranverse Collection and J-Triv Marketing ay nagbibigay incentives or pa-premyo or raffle halos araw-araw. Kaya, mga miss, mga misses, at mga mister, pagpa-register na kayo, libre sa Ranverse Collection and J-Triv Marketing para magiging full-fledged dealer ka na. Puntahan ang J-Triv Marketing and Ranverse Collection sa Magsaysay Street, Digos. Harap lang kaunti ng Frangel's Restaurant. Ranverse Collection and J-Triv Marketing ay pinamagmamay-arian ni Bibi and Randy Anito. Sila yung may-ari na very, very approachable. J-Triv Marketing, Ranverse Collection. Nangunguna ngayon. Edis Broadcast Group Incorporated, DXPM Power Media 91.9, Supreme Power FM. The following program is a paid program. The views and opinions are inherent to the host and are not the views and opinions of DXPM Power Media 91.9, the Supreme FM Radio Management. Mga katikaran, mga panghitabo, mga isyong pangkalambuan nga angay natong pagayskutan og masayro, ang mata ug tingog sa katawhan. Ini ang inyong ubos nga higala, ang alas ng Barangay Sunwan, Daniel Dan Tapurok, ang mata ug tingog sa katawhan. Tingog sa katawhan ng Barangay Sunwan. Bayan ug may buntag tibuok lalawigan. Tangalan sa itong pinanggagbutan na gobernador, Governor of Davao Occidental, Governor Claudio Ding, Irata Bautista. Tangalan sa itong pinanggagbutan nga mayor ng atuang dakbayan,
champion of good governance and transparency, the hardworking and super dynamic City Mayor of Digos. Gikan sa katauhan, ibalik sa katauhan, a man of vision and will. Matinabangon o kasaligan, the undefeated City Mayor of Digos. No other than Mayor Joseph Jojo Robles Peñas kanatutanan mayong udto may buntag. This alas, dinis sa tuwang programa ang mataog tingog sa katauhan. Atay mga balitang pabuhagay kanatutanan, balitang internasyonal, nasyonal, lokal o dinis sa tuwang komunidad. Na kung may gustong ipabot, text lang kamo sa tuwang text hotline na diya sa tuwang Atibing TV Channel 16. Kabalandra nga tuwang text hotline para po sa Supreme FM 91.9 0947 295 2214. Ano to ang text hotline? Data'y balitang internasyonal. Presidente sa Amerika nga si Donald Trump may mga importanteng anunsyo sa iyahang first State of Nation address. May mga importanteng anunsyo si US President Donald Trump sa iyang himuon sa iyahang pinakaunang State of the Nation address. Or suna nga himuon karong adlawa. Miyata kini og gamayng impormasyon og miingon nga nahimong sulit ang pagserbisyo niini sa usa ka tuig. Niyang pagserbisyo ngadto sa Amerika, gitawag pa niini nga usa ka big and important speech ang iyang himuon. Kadlaom kini kon madungog ang talumpati niini sa immigration kay sigurado nga makakuha kini og suporta gikan sa kalaban ni ini nga political party nga Democrats. Presidente sa Amerika na isuna karong adlawa. O sa katuig ni Vice Donald Trump no isi presidente sa Amerika kay magsuna man siya ron. Ano na diha ron? Dapat ay dugang balitang ipabuhagay kanyang tanan, balitang internasyonal, North Korea. Gikan sila ang Joint Olympic performance tali sa South Korea. Ano ni Ron? Mag-uban ang tag sa Olympic, oh. Joint Olympic, karon gikan sila naman hinoon ni ining North Korea, South Korea. Gikan sila sa North Korea ang usa ka joint cultural performance kauban ng South Korea nga gitakda karong Pebrero 4 kung asag basol ang South Korean media sa pag-awag nga insultohon sa publiko ang maong komunistang nasod nga mao ang North Korea. Giingusgan sa Pyongyang wala sila'y mahimo kundi ikan sila ang performance nga ipahigayon unta sa North Korea na North Korean territory sa Mount Kumpang tungod sa padayon matod pa ang pagpangsulto sa South Korea media batok sa Pyongyang. Nga gikaingong sincere measures kalabot sa Winter Olympics Seoul. Sunod bulan, sa unang simana sa Enero, ang North o South Korea ang nagpahigayon o panag-istoryahanay. Aron nga paapilon ang North Korea sa Pyongyang o Pyeongchang Winter Olympics. Manusab nagpadayag si North leader Kim Jong-un nga dili abli sa pagisgot tali sa Seoul. Ano na, purnada na. Sige, istorya nga mag-join sila Olympic. Pag humandi ay, ang North Korea, gikan sila na. Gikan sila na ang ilahang joint Olympic performance. Oh, wa na, di na muapil ang North Korea. Tungod po daw na sa media sa South Korea. Dapat ay dugang balitang nasudnon. Ex-senador Marcos giakusahan og delaying tactic si BP Robredo. Giagit karon ni kanhi senador Bongbong Marcos ang kampo ni Vice President Lenny Robredo nga dalhon ang pagkuha sa mga balota gikan sa lalawigan sa Camarnesur nga usa ka tulo ka lalawigan nga lakip sa election protest sa napilding vice presidential candidate.
Rekwesto ni Marcos ang hinay nga pag-recover sa mga balota sa lalawigan sa Camarnesor. Matod pa niya ang delaying tactic ang ginahimo sa kampo ni Vice Presidente Robredo og estratehiya sa kampo ni Robredo aron matanggong ang mga manual recount. Niya pa nga mahadlok ang Vice Presidente na mugawas ang tinuog o tinuod na resulta. Hinungdan hadlok igawas ang mga balota. Matod pa ni ex-senador Bongbong Marcos nga diling taktik daw ang kampo ni Robredo kay mahadlok, mahadlok mahibawaan nga na ay tikas dito. Ano na ron? Dapat ay dugang balitang pabuhagay kanyang tanan, balitang nasudnon, palasyo, nag-inventaryo sa mga nakatanggong nga mga infra-projects. Gina-inventaryo na sa Malacanian ang infrastructure projects nga nakatanggong o natanggong hangtod karon bisan sa milabay pang administrasyon nga gisugdan inihuman sa direktiba ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa Department of Public Works and Highway, DPWH, nga dapat tapuson sulod sa 30 kadlaw ang mga proyekto sa usa ka bulan extension kung kinahanglan. Matod pa ni Communication Secretary Martin Andanar, may dakong infrastructure project nga wala pa sa nasugdan nung dan gusto ni Pangulong Duterte nga mahibal-an kini aron mapatubag ang mga responsableng mga contractors. Ha? Presidente Duterte na nag-inventaryo na karon sa iyang mga nakatanggong proyekto. Sa ato pa, ang mga proyekto sa DPWH gikan kina sa opisina sa presidente, dili na project ni Didi Kagas. Diba? So, ang presidente o, nag-inventaryo na sa mga nakatanggong na mga infra projects sa mga sama sa tulay, kalsada, nga ihang gipahimo nga proyekto para sa nasud. Dili na para sa kongresuman nga ang kunon nga ihang project. Diba, madam? Mauaw tag sigitag pangangkon og proyekto, madam. Unya diay to ang presidente nang inventaryo na sa iyang mga proyekto. Di ba, madam, no? Dapat ay dugang balitang pabuhagay kay inyong tanan, balitang nasudnon. Pagtangtang sa tulo ka heneral sa Isinta ka pulis. I-review pa ni Pangulong Duterte. Nagkinahanglan matod pa og igong panahon si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Una, desisyonan kung idayon ang pagtangtang sa tulo ka heneral o sa isinta ka mga pulis. Nauna nang gianunso iadto Disyembre. Sigon pa sa kampo sa Pangulo, kinahanglan nga may nampingon nga pagdesisyon labi pa kay tag-as nga ranggo sa mga nakalinya nga tangtango ni Presidente Duterte. Nauman na matod pa ang investigasyon batok sa mga heneral o mga sakop sa PNP. Ingon man ang mga rekomendasyon na tangtangon ang mga naisgutan ng mga heneral, mga pulis, o kinahanglan na lamang na i-review ang mga naisgutan. Ikinaingon niya lambigit sa pagka sa nakadaliyang iligal ng aktibidad ang tulok heneral. Ingon man ang sa isinta ka pulis, lakip diin ang may kalabutan sa ginadili nga droga. Neron, tulo ka heneral, tangtangono ni Duterte. Dapat ay dugang balitang pabuhagay kanyang tanan, balitang probinsya sa Davao del Sur. LMP, Liga ng mga Municipality of Mayors sa Davao del Sur, suportado ang federalismo.
Nagpadayag sa ilang suporta ang League of Municipalities of the Philippines, LMP, ang probinsya sa ilang dakong suporta sa pagbag-o sa sistema sa panggobyerno sa nasod. Ibutyag ni Hagunoy Mayor Conrado Laza, pamuno sa LMP Davao Sur, nga uyon ang tanang mayores sa probinsya na mahimong federalismo ang gobyerno gikan sa kasamtangang unitary form of government. Gipasabot nila sa nga mas paspas nga kalambuan ang maangkon gikan sa mga barangay. Padung sa lungsod kon mahimo na kitang federalismo. Bisan si Magsaysay Mayor Arthur Dabin nagbutyag nga angayan na kayog baghoon ang konstitusyon. Apan wa sila nagpadayag. O wa sila ni padayag kung unsang paagi nga pagbago. Kun ipaagi ba sa Constitutional Convention or CONCON o Constitutional Assembly or CONAS. Matod pa sa mayor nga angayang maayo ang pagpasabot sa katawhan aron nga muuyon sila ni atol sa plebisito. Nasairan nga ang federalismo usa ka prinsipyo sa gobyerno nga naghatag og kahulugan sa relasyon tali sa nasod o ngadto sa lokal nga kagamhanan. Ubos nining maong prinsipyo ang gahom og awtoridad sa gobyerno gibahin tali sa nasod og lokal nga kagamhanan sa mga ang matag usa hatagan og gahom og katungod nga sila lang ang makahimo nini samtang uban nilang gahom mahimong masauan. Itataw sa LMP nga ang federalismo usa kadakong bintaha kay ang mga lokal nga kagamhanan mas masayod man sa mga angay nga usbon o dili sa ilahang dapit. Gibutyag sab ni Mayor Jose Piñas nga usa sa nakaayo sa federalismo mao ang pagbuwag sa gahom sa nasyonal o lokal nga kagamhanan. Ang dili pagtugot sa usa ka lawas sa gobyerno o sa pagkupot sa tanang gahom sa tibuok nasod makatabang sa pagbabag sa makadaot o negatibong butang nga mahitabo sa mga dapit sa nasod. Alang niya sa federalismo mas bation sa katawhan nga sila nalambigit sa mga hukom nga gihimo sa gobyerno diin mahimo silang mapasigarbuhon. Apan ang pagpanubay nasayra nga adunay disbintaha sa federalismo. Una mao ang panag-ilog sa gahom. Ang matag sektor gusto ng patigbabaw silang gahom nga makahimo sa gobyerno nga dili epektibo. Ikaduha, makamugna og regionalismo, inay patriotismo. Ikatulo, walay accountability kay gisawan man ang gahom o magtulod-tulod sa unya sa responsibilidad. Ang katapusan mao nga ang makompreso o makompromiso ang mga mainungdanong mga isyo kay duha ang lawa sa gahom ang may tabo kung musangpot kini sa kompromiso. Sa katapusan itataw o mituaw nga ang bagang duot sa katawhan gihapon ang muhukom kung uyon ba sa federalismo. Well, naron League of Mayors di sa Davao Sur suportado ang federalismo. Dapat ay dugang balita-balita ang siyudad sa Digos. Mayor Piñas, gitahasan ang pulis, sulbaron ang ransak sa siyudad sa Digos. Siyudad sa Digos, gitahasan karon ni Mayor Piñas ng siyudad ang kapulisan nga sulbaron ang sagunsong ransak sa mga establishmento ng Dakbayan. Nakaabot na sa kasayuran ni Mayor Piñas nga nahimong sagunso na ang pagpangawat sa mga gawas nung suspek. Sanglit, why bisan usa nga nasikop apan di na musulti. Ang opisyal kon adunay nagpaluyo sa mga kawatan aron masamok ang kalinaw ning Dakbayan. Sulod, misulod. Sukad, misulod ang bulan sa Enero, pipila ka mga balay. Apartment ang gisaka sa mga kawatan, tumatangat ang mga mahalong butang sama sa laptop, cellphone o uban pang gadgets. Di sa masulti sa kapulisan kung organisado ang grupo aban ang kawatan o kung dunay mga taong nagpaluyo niini. Inoon si Superintendent Demetrios Taipin Hipis, Digo City Police, nagmando na sa iya mga ginsakpan nga palauman ang investigasyon aron mailhan ang mga suspek ng mga kawatan og makasuhan usa sa nakap
malisod sa investigasyon ang way nakamuntar nga CCTV kamera sa mga biktima nga hayan makatabang sa daling investigasyon sa maong kasong ransak. Na ni Ron, nagmando ng atong mayor ning Dakbayan sa atong kapulisan nga tutukan ang kasong pagpangrangsak kawat nristo ang Dakbayan. Napatay dugang balita-balitang pinakurat. Magtiayong nagbulag o 15 katuig, subling nagkita, nagminyo pag-usab. Wala'y tinuod nga nagmahal, nagbuwag, pagumagbuwag, nagminyo na pagbalik. Love is sweeter the second time around. Kini ang pamatud-an sa duha ka magtiayon nga silang Christine o Colin Jones, saysay pa ni Christine. Una silang nagminyo ni Colin. Ngayon itong 1978, human ang 24 katuig, nagbulag sila tungod sa dili na sila managkasinabot. Bilabay ang pulo katuig, subling nagminyo ang durwa sa ilang la, sa ilahang bagong hinigugma. Apan sulod sa 15 katuig, love always find its way. Inungdan nga pareho silang nagkigdiborsyo sa ilahang mga partners o subling nagbalik sa ilahang unang hinigugma nga mao ang usak-usa nga misaad nga dili na magbuwag ug magminyo pag-usab. Oh, nay maayo no. Nahitabo na dito sa kuano. Dito sa Amerika. Managkasawa, nagbuwag nga paguman, nay pay lain sila paguman nagbalik. Dapat ay dugang balitang kasayuran ang inventor sa termos. Ang termos dako kayo katabang sa panimalay, labi na sa mga painitan sa merkado para dito isod ang binukal ng tubig para magpabilin kining init sod sa pipila ka oras. Kining maong butang na termos, ginbinto kini sa usa ka chemist nga si James Dewar niya itong tuig na 1892. Apat pagkatuig 1904 ang German company nga termos, GmbH, ipalambo sa kalidad sa termos. Og mikatag dayon kini sa merkado, hangtod ni ining panahuna. Kini mga balitang pabuhagay kanyang tanan, hatod kaninyo sa mga banggitang mga barangay officials. Padayon sa pagserbisyo, ngadto silang mga katawhan sa ilang tagsa-tagsa ka mga kabarangayan. Abante Barangay Sunwan, nadia ang ligong liderato sa Sunwan, oh, yung mga banggitang opisyal nga dayog serbisyo. Nadia si Barangay Kapitan Edgar Loloy Dabo. Nagyang mga kaabag ng mga aktibong kagawad sa Sunwan, kagawad numero 1, Pastor Ray Campang. Kagawad Rex Piñas. Kagawad Cesar Sarsi Albiola. Babot kagawad, bilisi si Action Officer Nadia, si Bung Piscador. Napay umabot, duha ka buong kagawad, Nadia, si Elmer Dabo ug si Edi Cadilig III, Diaz Barangay Sunwan. Abante Barangay Kiagot, Nadia ang ligong leader sa Kiagot. Aktibo, Barangay Kapitan Rowel Hernan. Abante Barangay San Jose, Banggitang Kapitan, umabot po ning Concierge Digos. Barangay Kapitan Anghelito Balasbas. Abante Lungag, matanon ko gihan aktibo, Nadia ang ligong liderato sa Abante Lungag, Barangay Kapitan Raul Hanitsalisa. Abante Barangay Sinawilan, tapon yun sa kaaktibong kapitan o serbisyong turo-turo niya Sinawilan. Sa lumpagong liderato, Barangay Kapitan Gaga Tisorio. Abante Barangay Kugon, ikonsang liderato Diaz Kugon, sinsirong manirbisyong inyo ang kapitan. Lisod sa lumpagong na liderato Diaz Kugon, Barangay Kapitan Bibot Ingles.
ng iyang mga kaabag na mga aktibong kagawad sa Barangay Cogon, Kagawad Rio Paupau Gilyad, Kagawad Lablab Ingles, Kagawad Marlita in the English Des Cogon, Abanti Barangay San Miguel, na umaabot nga kapitan, pwede ang ayan matinabangon sa katawhan, aktibong kagawad sa Barangay San Miguel. Kapitan umabot, kagawad Manuling Alisoso. Apoy umabot ng mga kagawad, pwede ang ayan, Nadia, si kagawad umabot, Grace Gabotero. Ariel Paroling. Abanti Barangay Sunto. Nadia o mga abantero, ang ayan ni, pwede mahimong official Sunto ni. Nadia, umabot ning kapitan, pwede kayo, pwede po ning kagawad sa Barangay Sunto. Nadia, si Nunot Kural. Na pwede yung maabot ng mga kagawad, pwede kayo, Nadia si Milchor John Bintoy. Hero Nimes, Manny Habiliana. Huwag na pa yung maabot kagawad, ngayon pwede, Nadia si Pidil Pidring Labaho sa Barangay Sunto. Abanti Ruparan, Nadia ang mga ligong leader ng mga aktibong opisyal sa Barangay Ruparan ng padayong serbisyo sa mga katawahan. Nadia, usaka banggitang kapitan, Y. Pilipilde, pagkakapitan sa Ruparan, sinsirong magpagpanirbisyo. Niya maoy presidente sa Liga ng mga Barangay, ABC, Provinces, Davao Sur. Nadia, ang ligong liderato, ni ex-officio board member. Barangay Kapitan, Engineer Jaime Mantilla. Nadia, ang iyang mga kaabag na mga kagawad ng mga aktibo sa Barangay Ruparan, kagawad Jipri Alba. Kagawad Biryong Tidra. Kagawad Silso Diaz. Kagawad Richard Martin Diaz Abanti Ruparan. Abanti Barangay Igpit. Nadia ang solid group of Igpit. Nadia usa ka banggitang kapitan, murag way kontra ni perting ligunang liderato niya sa Igpit. Nadia ang ligong liderato sa Igpit, Barangay Igpit, Barangay Kapitan, Bunjong Hermoso. Nadia ang iyang mga kaabag na mga aktibo, solid group of Igpit, Barangay Kagawad Aling Isma. Kagawad Tito Sarahina. Kagawad Birting Hugan. Kagawad Rudil Mabitad. Kagawad Mario Albino. Kagawad Roger Tampipi. At si Kagawad Lito Perdikilan. Abanti Guma, way kontra. Maragway mo kontra. Ligon kayong liderato. Nadia si Barangay Kapitan Leo Presilias. Abanti Barangay Aplaya. Na umabot kapitan, pwede ang ayan dia sa Barangay Aplaya o. Tingog sa kababayanan, daghang tabangan ng mga katawhan sa Aplaya. Pwede mahimong kapitan, Nadia ang liderato. Kagawad Iris Samura. Napoy umaabot kagawad niya, batanon. Pwede kayo ni mahimong konsyal kagawad sa Playa, Nadia si Stephen Tabura. Napoy na umaabot po, Nadia si Stephen, Nadia si Isyot Manilong. Abanti Barangay Suntre, batanon kugihan aktibo. Grabe ka progreso karon ng Suntre oh. Usog ligong liderato ni Barangay Kapitan Sandro Torion. Napoy maabot kagawad diha, dating iski chairman Kuy-Kuy de la Cruz. Napoy aktibong kagawad diha, Nadia si kagawad Riming di Pakakibo. Umaabot konsyal 2019, anak sa kaning gobernador sa probinsya. Pwede na, maimong konsyal 2019. Kagawad Nonito Nonon Lianos Daport. Abanti Barangay 3 de Mayo, Moragway Kontra. Ligong liderato ni Barangay Kapitan Oscar Dudong Bukol. Nadia ang mga aktibong kagawad. Kagawad Reming Nuisca. Kagawad Marlon Castillo. Ang pagbabalik kagawad ni Albert Barito. Abanti Tiguman. Maabot kapitan, pwede mahimong kapitan o Tiguman. Tinabangon sa katawan, aktibong kagawad, pwede mahimong kapitan sa Tigumani. Nadia, si kagawad Rumil Salburo. Napod yang aktibong kagawad, kagawad Edgar Fernandez, Tiguman. Napod yang pagbabalik sa kanina tong konsyelo, pwedeng ibalik ni matinabangon sa katawan. Nadia, ang pagbabalik
konsehal ni Doktora Ching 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 kadungog. Naapod dahi umabot konsehal, pwede ni himuong konsehal ni kay Baos Balaod ni graduado pag-abugasya. Tingog sa kamatuoran o tingog sa kagawasan, umabot konsehal 2019, pwede. Abante sure ka, konsehal umabot Atebeng Altamira, Sumatra. Kaya natin mga amigo, karon mga negosyante, mamalit mo, gusto mo mamalit o school supply, office supply sa guban pa. Ato mo sa Joanna's Marketing o kamo mga barangay officers, pwede mo nito manghangyo. Sa Joanna's Marketing na adas kuriso o pag-abot. Tagiag nagdumala si Salumi, ilang anak, si Joanna o si Junjun Baritos, Joanna's Marketing. Kaya karon gusto mo magpakitiring, ala, magpakitiring mo, pwede mo rito makahangyo. As Molinas Residence, makahangyo mo. Pakitiring mo, mo-accept sila o kanang birthday, wedding, seminar, and baptismal. Yes, Luna, sa Molinas Residence. Ang Molinas Catering Services and Dine-In. Magpalimpyo mo sa inyong kasakyanan. Naadya o sa Rosima Pumkarwas, kanto na to compound. Pawasing mo dito, hala. Rosima Pumkarwas, nagiagtag lumala si Dlando Tanjili. May gala karon ang gisgutan karon dito sa Picas kontra Picas Station kanang tulay diya sa Kono Canyos River. Nga daw nga wala pa daw na gamitan ng tulay das Canyos na nahuman na daw. Gipanghambog sa mga bukador ni Madam Congresswoman Didi Cagas. Nga ka ng tulay diya, usa daw sa iyahang mga proyekto. Kunya nang hambog ang mga bukador ni Madam Congresswoman nga daghan na daw siyang proyekto, nga classroom daw. Mga classroom, kalsada, tulay, daghang proyekto si Madam Didi Congresswoman kuno, matod pa sila sa iyahang mga bukador karon. Ano man gyud na inyo man ang kuno ng proyekto sa DPWH gyud. Grabe makabula-bula ang mga tigpamaba ni Madam Congresswoman. Grabe kayo makadaigdaig sila ang kagulingon. Grabe kayo makakwinta. Ikwinta nila ang kanang ginatawag na itong mga classroom nga mga minilyon. Nga trabaho kuno ni Madam, project kuno ni Madam Congresswoman, wa sila kilati ko Lord. Gikan as DPWH. Bisan pagwatay congressman, bisan pagwatay congresswoman, kanang proyekto sa DPWH moabot gyud na sa tuang lugar. Kay kanang maong mga proyektoha, kanang patulay, kalsada, DPWH, pagtukod o mga building classroom, DepEd, mauna sila in charge na mga ahensya, ika na sa opisinas, presidentes, Pilipinas. Di na pwedeng ang kunon sa usa ka kongresuman pagkada kong di malas. Na ipatuo dayon sa mga bukadong na pwedeng daghanan ng proyekto. Naik classroom dito, naik classroom dere. Project ni Madam Congresswoman, wa mo malipong. Di kayo mo kay Bao, muingon nga, gika na sa opisinas, presidente, iyahan ang proyekto, ang nag-implement ang DPWH. Maunta na'y tama, ang kunan man yung ninyo inoon, wa mo kilati ko, Lord. Di ba? Iba madam, ang angkon mangag proyektong di imo madam ngagikan manas DPWH tulay o kalsada kanang mga building school room da DepEd na gikan na sa opisinas presidentes Pilipinas. Di kay mo kay baong gikan na sa presidente ni Kuwait ko dito bago man nakabutangan gibutangan og building. Di kay mo kay baong na ang kuno ninyo akong project unsay project ninyo madam ni mo madam nadias kanyos unsay na madam seawall.
Iyaw ang kuna ng proyekto sa mga katawhan. Dahil dili na imuhang project sa mga katawhan. Ang nag-implement na ang Presidente sa Pilipinas through DPWH, through DepEd. Dili kay ikaw nga imuhang project, imuhang konon o sa imuhang mga bukador nga inyuhay patuo sa mga tao. Nga inyuhang project, akong project, siya project, project mo na sa katawhan, kwarta mo na sa mga tao, opisina na sa Presidente, padung sa DPWH. Tanawaron o si Presidente Duterte, nag-inventaryo na siyang project sa DPWH. Asa may imuha na, madam? Diba, madam? Congresswoman? Ikaduha, madam, dili mangka implementor. Magbabalaod mangka. Tigpan daig balaod dito sa kamara. Nya dili ka implementor. Sa mo mutuo mo to bari man ninyo di man ka implementor, magbabalaod man ka. Ipakita sa mga tao, madam, ihayag sa katawhan ang imong balaod nga nahimo. Abot ka direk dikos, madam, imong atakehon si Mayor Piñas, imong ingon binto, imong atakehon si Mayor Piñas, why nahimo nya imo pang ingnon nga ang bungot ni Mayor Piñas. Murang nag irmitan nyo. Unsa ka diha di diha, madam? Ginang libaw ta kong balibo ang imo mga bukador o sigig. Lamlaman ang mga proyektos di PWS. Project ni madam. Diba, madam? Ang ihayag sa katawhan. Pag-abot ni mo sa probinsya sa Davao Sur, kaya ikaw magay representante, gipili ka isip representante ng atos kamara. Ang imuhang trabaho, mag-isip, magpanday balao dito sa kamara. Inikabot ni mo dire, i-istorya na sa imong istasyon. Tingnan nga mao ni akong balao na pasa dito. Kunya, huwag yung giprobahan sa kamara. Mao na i-istorya. Kanya istorya po, madam, nga mao ni nanungkit ko dito, oh. Mao ning sungkit na ko, nga niagi ko sa Department of Education. Nanungkit ko rito ni ato kong Presidente Duterte, may nataga-atag school building. Dili kay ang kono ni mo imong project, imong project. Nya, ang imong trabaho, tigimog balaod, dili tag-implement sa ato pa. Dili mi mutuo ni mong imuha ng project. Kaya, madam, ikaduha, na, wa na ipidap, oh. Nya, may nga pa jokang na kay project. Bisa wa na ipidap. Dagan na ng text, dali, ah. Dagan na ng text. Oh, last minilyon daw ang mga programa, project ni Didi Kagas. January pa daw 50 milyon na ang mga proyekto ingon iyang bukador. Oh, gikan 0927-424-8470. Kamo motuo mo, January 50 milyon na iyang project. Motuo ka mo nga ang proyekto ni Madam Congresswoman programa 50 million na daw iniro, wa pa gani maabot ang tiristigos ang ira siya naguna-una na. Wa pa gani inaabot ang ira tibuok Pilipinas munisipyo og syudad siya inanoon manghambog na tekster nga ang iyang proyekto January pa 50 million na asirapita na diha, madam. Ang maabot mangyuna siya basa tanang proyekto sa DepEd o project, imulang bintot-bintoton niya ipon dayon. Diba? Ang mga tao, napoy mo to, oh. Pero napoy ibang mga tao nga naisaktog sa labutan? Sabadya, mura ra magag bright. Ngano mangyug ka? Kaming katawanan ka.
ang mga tao nga naay sakto og pamuot og salabutan, digid mo too nga daghang proyekto si Madam Congresswoman. Kikibaw mga dipidibuluhits na mga proyektong tulay kalsada. Mga muna trabaho sa Department of Public Works and Highway. Digil mo too. O niya, mo too mga tao nga. Kana mga proyekto ha, ang naguna ana ang presidente. O na itinood. Pero mingon nga, ang usaga kongresuman, kongresuman. Ako na project, ako na project. Akong butangan og lapida. Ah, buhi pa gani, butangan og lapida. Basta ba tag-text ha? Dagan ka tag-text, oh. Perti daw daganang program si Didi Kagaslas. Mga classroom, tulay o kalsada, minilyon daw ang project. Naminaw mi ganina sa programa siyang bukador. Di ba di PWH manalas ang mag-implement ana? Dili congresswoman, sure, 0928-5263-250. Mao gani. Ang congresswoman, representative sa Davao Sur, padung dito sa kongreso, sige pa daan na to, nga mupanday og balaod. Dili kay muabot dire, mangangkunta ng proyekto sa DPWH o DepEd, pagkada ko di malas. Diba madam, congresswoman? Basa na po tag-text, good AM last, grabe nakapanghatag na karon og mga livelihood ang mga kagas. Mau ba? Diri sa Digos last, 0920-552-4662. Bahala na sila mga hatag sila, makabinipisyo mo po ng mga tao, dawata na ninyong livelihood. Kung mga hatag man ang probinsya og livelihood, diri sa Digos, watay mahimo, ana, ilahaman ang proyekto ka ha, ilahaman ka ng programa. Dawata na, dawata ninyo mga tao sa Digos nga muhatag og livelihood ang probinsya. Pero wa mo kaibaw, nganong diri sa Digos nang hatag sa mga livelihood? Ha, sigurado, kay mudagan man silag mayor. Be, ngano mangyod nga diri man nila gibundak na karon ang mga livelihood sa Digos? Ang ubang lungsod di ay, natagahaan ba ka nila? O mangutan na ta? Ganong diri naman sa Digos, karon nila ang livelihood. Amoson-soon sila ni Mayor, livelihood, livelihood po sila. Diba? Diba, Texter? O na, huwag na may livelihood. Ah, dawatan ninyo kay kwarta man na natong tanan. Ah, pag-abil mo, ana. Pero huwag mo ingon sila nga, butuhin mi ninyo ha, kami mag-mayor sa Digos, sunod. Kumauna ni Ron. Napagyo diri ang pagkasyudad daw sa Digos last, gipanday daw na daan ni Dudo Kagas. Aron himuong syudad. Ang Kagas daw ang tinuod amahan sa Digos. Ingon pa kanina si G. Sige ng G yan eh. G nga ako classmate. Gikan sa 0947-2252-618. Sagdila na sila, muangkon sila na kasyudad sa Digos. Ang tao, nakibalo naman, kinsa. Nang muingon sila nga si Dudo Kagas mao'y tinuod amahan nakapasyudad sa Digos, pasagdihilan na sila kaya mga tao nakibaw na kinsay na nakapasyudad sa Digos, kibaw mo kinsa kita tanan. Unsaon ana pagkatinuod nga amahan sa Digos kay siya'y nagmugna nagpanday padlaod sa kongreso kung napildi ang yes ano di wala way balaod. Ang muingon ng mga kampong bukador, Gobernador Kagas, nga ang tinuod nga amahan sa Digos, si Dudu Kagas, kay may amahan sa balaod sa Kongreso, pagpanday balaod, tinuod bitaw na. Pero ang napildi ang Yesto Digos City, unsay balaod, himuon Dudu. Diba? Mauna na karon ang tinuod nga nagmugna, nagpakasudad sa Digos, itang mga katawan, kay ni Daog og yes to Digos City. Kinsa may
kaling. Si Mayor, kani Mayor Boy Latasa, siya may amahan, siya may nang nangampanya nga pwede na mahimong digos. Siya ay naghaling. Ang nagkaon, si Gobernur Cagas. Di ba? Si Mayor Boy Latasa nangampanya, yes, Dorigo City, kay pwede na ang ayan ata. Ang ato mga katauhan, dagan lang area. Pwede na. Siyempre, ang congressman, siya man dito, di buhati, balaod na kay humanami diri o. Nidaog na ang East Digo City, nangampanyan ako. Buhati, balaod ya, congresswoman Dodo. Maunta na, dili kay, kamo tinood nga ma, tinood naman. Ayaw lagi ninyo ang kuna, laging tinood nga amahan sa Digos, Dodo Cagas, pagka mayor sa, pagkasudad sa Digos. Ingna lang ninyo ang nakapasudad, ang tinood, yod, nga nahimong sudad ng Digos, ang mga tao. Dili si Dodo Cagas, happy lang mo, dagan rog mayor, inyo na pong ingnon nga, tinood. Last national programa na, tanang project last. Oh, kanang mga kalsada project mana sa project mana daw tanan na ni Didi. Kalsada project tanan. Didi lagi na ni. Ah, 09082594. Sa last national program man daw nang tanan project dire. Kanang mga kalsada project man daw na tanan ni Didi Cagas. Sagdi na sila kang kunong tanan. Alas, si Didi mudagan daw gobernador, si Dodo mudagan daw og mayor, si Mark daw mudagan og congressman. Mao may istorya sa Picas last. Mao ba, 0946-327-848 to, pasagdi eh, kailahan ng katungod. Mudagan si Madam Congresswoman Didi o kung sa to, Dexter, ang mudagana ni Madam Didi Cagas, Dexter. Mark, mudagan Congressman, mauna istorya sa Picas. O, mauna ni Karon. Ala, si Didi mudagan daw o gobernador. Mau ba? Si Dodo, mudagag mayor. Si Mark, mudagan Congressman, mauna istorya sa Picas. O, watay may mo, gobernador, si Madam Congresswoman, iahaman ng katungod. Why problema? Mudagan siya og mayor. Gobernador si Madam Didi, si Gobernador Cagas, mayor. O nga si Mark Congressman. Why problema? One for all. Why problema, Tixter? One for all for one. Cagas, unity team. Pasa pa tag text diri ha, daga man text diri karon sa tuha. Last, si Peter Bulagaw na og buhok taga Dulangan. Pinangga kayo ni Ayan Hiron. Wa lagi koy labot ana nila. Wa koy labot ana nila text diri ha. Last, kinsa man na si Peter, sikat man na sa imong programa. Ambot nimo. Kung mudagan si Madam Congresswoman o Gobernador, pwede po, kalabanon ni Smir Piñas. Basing nagtuo po si Madam Congresswoman nga mudaog na po siya Gobernador o Gobernador in daganan, kaya nakapildi na siya duha ka mayor. Ang gwapong away yun, Dodo Cagas versus Mayor Piñas, pagka-gobernador, battle to. Kay kung mudagan si Madam Didi o gobernador, niya si Dodo, mayor sa Digos, at klaro kayo, nga si Dodo Cagas, nilikay ni Mayor Piñas. Di ba Madam? Pero espekulasyon na kay wa patakak masayot kung unsa gyud ilang daganan tulo. Ang mga kalambuan sa
Diyan sa Digos nagpadayo. Mahapsay malinaw ang ekonomiya mabungaho. Kay ang mayor kasaligan, sayang mga serbisyo, walay langan-langan. Mayor Jojo Peñas, sa trabaho siya matinugano. Ubihan makamasa, ang kabaranggayan malipayo. May dignidad, may paruganan, pulido mo serbisyo, atong nasulayan. Ang katawhan sa Digos, kusganong naghiusa sa iyang administrasyon. Jojo Peñas! Premyadong abogado, siya si P.E. graduado sa kinaadman kong dito. Jojo Peñas! Himpit at kong kumpiyansa, si Mayor Peñas ang mudumala. Diyos nun matinabangon, may kasing-kasing na maluloy-o. Nalira masangkit masumpungan, andam na musulpan sa atong suliran. Nakatawa itong pinanggang mayor sa taong kagbayan, nga padayog serbisyo, pangalagad nga ito sa iyang mga katawhan. Kaya ang iyang mga banggitang mga magbabalaod sa guniyang panglungsod nga padayog serbisyo, panday mugnag balaod sa guniyang panglungsod. Alang sa kayuhan sa mga katawhan, naadya ang amahan sa balaod sa guniyang panglungsod. Kanunay nag-abag, alang sa dakong pag-abante ni Mayor Peñas. Naadya ang banggitang PC Mayor Atty. Rinaldo Re Hermosissima. Napuliyang sa kabanggitang numero unong senior city councilor, kasakit kalipay kanunay, pinangga sa mga katawhan, daling kaduulan sa mga katawhan, nanginhanglan og panabang adto kaniya. Naadya ang tingog sa mga kabaranggayan sa serbisyo numero uno. Katawhan una sa serbisyo, oras og gugma. Kusog Digos! Kasing-kasing og pagpanirbisyo ni Konsehal Sir Idikap. Kadilig! Dapin sa kabanggitang doktor, padayog serbisyo sa labang kagagahom og ngadto sa pagpanday mugnag balaod sa wanan sa kuniyang panglungsod. Nadia matulpan niya, kung himsog ang katawhan, paspas ang kalampuan din ni sa tuwang katiling banodakbayan. Naadya ang ligong liderato ni Konsehal Dr. Frank Tungkos. Naadya sa kabanggitan gyapong engineer, padayog serbisyo sa mga katawhan, lisod sa lumpagon ang liderato ani, tungod kay matinabangon sa katawhan. Naadya sinsirong pagpanirbisyo, ihalad ngadto kaninyo, Konsehal Engineer Milot Garcia. Dapat niyo sa kabanggitan gyapong gasa para sa masa, sa pag-alagad, wapoy paglubad, lisod sa lumpagong liderato, ani ligong liderato, kaduulan punis mga katawhan. Ang gasa para sa masa, ipadayon ta, Konsehal Mikey Latasa. Dire po tagaroon sa segundo distrito, dadi sa kabanggitang Batanon, daling kaduulan, maupo ni co-author sa Senior Citizens Act Provincia, author sa maong resolusyon o kanang PWDs person disabled makatanaw og sini matag Martes libre na dias dimol. Nadia ang ligong liderato sa segundo distrito, Lanier board member Lanier Regidor Cowboy Kadungog. Dapat niyo sa kabanggitang di kampanilyang abogada, maupo niyo sa ka-chairman sa committee chairman sa women sa segundo distrito o gender and development fighter po kayo ni segundo distrito gambala o resolution ordinance ang napasa ni ya sa wanan sang kuniyang panalawigan. Nadia ang ligong liderato ni board member attorney Ana Razonable.
Sabon yung sa kabanggitan gyapong ni kampanilya ang abogado gyapon. Wapoy pili-pili sa sulop. Isip busy mayor ligon kay yung liderato ani. Kanya dagan pong balaod na pasa segundo distrito. Naadya ang committee chairman sa house roll sa segundo distrito sa probinsya. Board member attorney Willie Biligas. Direbuta karon sa unang distrito. Naadya ay di kampanilya ang abogado gyapon mao'y amahan sa tax amnesty code sa probinsya. Mao'y utor sa PWD. Disabled person unya kanang Senior Citizens Act. May na lang ato mga katigulangan ato mga disabled person malingaw matag martes das Jamor way bayad. Naadya ang ligong liderato ni board member attorney Big Kadungog. Sa pulyo sa kabanggitang fighter sa unang distrito, Committee on Finance, wala ka nang ibang hanapin pa. Nadia ang lingkong liderato ni board member, attorney Lani Caputero. Mayang pagpaminaw rin sa tuwang CGSO officer ha, banggitang alter ego sa tungayor, si Sir Bagyo Saripada. Tangatuang City Administrator, si Sir Nuno Imalay. Ito ang Budget Officer, Sir Al Jalun. Ito ang City Agriculture, Sir Roger Masculino. Basa pa tag text, dagan ng text. Ala, si Didi Mudagan, manani. Pare, naminaw minimo, karon kauban si Konsehal Milot. Milot, maayong pagpaminaw ni Mudia pare, kang konsehal Milot Garcia, di lisod pug nga ng liderato, ani, ligon kayo. Basa patag text, alas, ingon sa pikas, batod pa ang mga negosyante, dagko muatras daw, kay dili na mudayon, tokod og mga malls, kay kung sila mudaog, madayon gyud, watay mahimo na, og mauna ilahang panghuna-huna. Ah, 0946-307-848 to. Mao na ilang pangunahuna nga matod pa nila, Texter, na sa pikas matod pa ang mga negosyante dagko muatras daw kay ang mga negosyanteng dagko muatras daw kay dili na mudayon tokod og mga malls kay kung sila mudaog madayon gyud. Ano mudaog, dili sila mudaog, dili madayon. Madayon gyud na diha kay ang ato ang syudad ron. Malambuo na, madayon magyun na. Ubisag dili pa sila yung mulingkod. Maoganing nag-put up ng atuang mga negosyante, magbutang na silang negosyo dire, tungod kay ng atuang syudad. Malinaon, naikalinaw, mao na nga niabot dire ang mga negosyante, dagko, nibuo ang mga kapital. Para itong tanan, kasi may malipay na, di ba mga katawahan, makaangko ng mga trabaho, dagang trabaho ng mahanyag dre. Mauna diya, bisa pag sila'y mudaog o dili. Basta ang usa ka syudad malinaon, mubo-bo dyan ang mga negosyante o mga negosyo. Gikan sa 0946-307-842, alas gusto sa taga-Pikas, ilogo nila ang Digos. Sa kagastin. O iloga ninyo. Huwag tayo mahimo na. Ang problema lang sa akong pagdaog. Matod pa sa Texter. Gusto sa mga kagas. Ilogon daw nila. Unsay klaseng ilog. Ilogon nila ang Digos. Ang lideratos Digos. Huwag tayo mahimo na. Pero bago nila mailog ang lideratos Digos, dadaan muna sila sa bangag ng karayom. Diba? Bago nila mailog ang Digos sa mga kagas, sila ay mag-leader dire, isip mayor, dadaan muna sila sa butas ng karayom. Oo na di Haron. Basa pa tag-text ha, daga naman ni text dire. Oy, di na tumahong magbasa ni. Basa ni. Alas, ingon pikas mana. Alas, Peter Bulagaw Dagbuhok.
kay mao ni pinangga ni Ayan Hiron. Tagadulangan na las, pinangga kay na ni Ayan Hiron. Sige na sila kuyo glass. Mawa lagi ko'y pakialam na. Wa ko'y pakialam na. Kung makubang na sila. Ilahan ang kinabuhi. Wa ko'y labot na ng kinabuhi ni Ayan Hiron sa tagasunuan. Sa to? Bayo ka? Wa ko'y labot na ng kinabuhi nga tagasunuan, no? Sa to? Bayo ka? Napatitex, basahon na, last, unsa man ang tulay, wa man na magamit. 0920-325-8430, langalang sa paggamit, anang, ang kalsada, wa pa man siguro na mahuman ang mga kalsada, kunya ang ubang mga balay diha, wa pa man mo atras. Diba, diba, texter? 0920-325-8430, matur pa nimo, alas, wa pa magamit ang tulay. Wala pa texter, di pa na magamit ang tulay samtang ang mga kalakana mga balay diha nga di pa mamuatras unyang kalsada i-street pa na padong tulay. La si Didi Kagas man daw mudagan og mayor kay napildig yo daw niya ang duha ka mayor nga mga nidagag congressman last. 09083235820 pasagdiig mudagan siyang mayor iyan ang katungod. Katungod na ni Madam Congresswoman mudagan na siyang mayor pero ang problema unsaon niya pagdaog Dres Digos nga ang mga taga Digos kay bawo naman siyang batasan o kinaiya. Gikan sa 0946-327-8482. Alas unsa kadako alas unsa dagko negosyo mo to ko Digos las. Unsa kinilas? Ambot og dagkong negosyo. Mga mall unsa man inaday? SE Mall, Robinson, basta mall. Unta na mga dagko sa kwan to ko texter. Las ingon pikas matod pa nga ang mga negosyante. Mana ni? Alas gusto sa taga-Pikas nga ang mudagan og mayor daw si Dodo Kagas kay wala na sirmo si Sima. Si wala sirmo si Sima, si Piñas. Ah, 09463278482 nga lumingo si Dodo mudagan wala na sirmo si Sima. Pasabi si mayor siguro. Wala na mag-mayor, si mayor hirmo si Sima. Wa tay mahimo og mudagan si Gobernador Kagas o kanang mayor pero akong nainom duman uy naon sa maliska kasama gihubak naman eh. Si kasama ang musunod na ko na karon dire ayaw ninyo ibali ninyo ang TV screen sa keyboard channel 16 na og 91.9 Supreme FM. Si kasama nabot na musunod na si kasama sa kuwa pero mura magiubo ni si kasama. Si kasamang karding musunod na sa kuwa, nagtaod pa sihang niktay. May galawa naman tayo oras at tapos na natuwang sigilanon. Mayong pagpaminaw niya ang kakawag konsyal, Milot Garcia. Ikon kayong liderato ni lisod ni Pukanon. Sa ngalan na lamang sa pinagbutan ng gobernador, ganahimong the most competitive governor in the province, entire Philippines, Davao Sur, governor. And now, Governor of Davao Occidental, Governor Claudio Ding Peralta Bautista. Sa tuwang pinanggag buutan nga mayor ni nga tuwang dakbayan, padayon sa pagkabante ang Digos. Naadya ang champion of good governance and transparency. The hardworking and super dynamic city mayor of Digos. Gikan sa katauhan, ibalik sa katauhan. A man of vision and will. Matinabangon o kasaligan. The undefeated city mayor of Digos. Clean and honest public track record. Tried and tested public servant. Why building official sa gobyerno. Mula noon hanggang ngayon.
Abante Digos, nasulayan na. Abante Davao del Sur, padulong na. Mayor Joseph Jojo Roble Piñas. Kini si alas magaingon kaniyong tanan katauhan, ayaw ninyo itugot. Na ang kahayag ugumon sa kangit-ngit, maing buntag, maing udtok ng tanan, to God be the glory. Mga katikaran, mga panghitabo, mga isyong pangkalambuan nga angay natong pagaisputan og masayran, ang mata ug tingog sa katawhan. Kini ang inyong ubos nga higala, ang alas ng Barangay Sunwan, Daniel Dan Tapurok. Ang mata ug tingog sa katawhan, tingog sa katawhan ng Barangay Sunwan. Anyong hasuyo, food trip tayo. Yung something spicy, something Korean. Tara na sa Jinbin Korean Grill and Barbecue with Asian Feast. Subukan natin ang kimchi, samgyeopsal at iba pa. Available din ang Asian Feast Buffet every day. Kaya siguradong busog na busog ka. Sulit na sulit dahil swak na swak sa budget. Try something new. San ka pa? Something Korean. Jinbin Korean Grill and Barbecue with Asian Feast. Located at Quezon Avenue, Digos City. Fronting Caltex Gas Station. Jinbin Korean Grill and Barbecue with Asian Feast. Usa ka tulumanong mutunol og tinuod nga mga impormasyon aron ang katawhan masayod sa mga binuhatan sa magkadagkuang opisyales sa gobyerno. Ilabi na ang korupsyon nga mahinungdan nga maayong pagkalusno ang pag-ekonomiya sa katawhang Pilipino sa nasod sa Pilipinas. Kinahanglan lutuson ang mga dautan, mga korup nga mga opisyales sa gobyerno. Hapa-hapa ang wala labot. Ibugna kining tulumanong kasama kakusa aron maoy bubatiko sa mga opisyales nga nangawat sa kwarta sa butang sa katawhan ug mudayeg sa mga opisyales sa gobyerno nga nakahimo og mga maayong nga binuhatan. Apan ikaw opisyales sa gobyerno nga nangawat ka sa butang sa panudunan sa katawhan, hala, tindog, firing squad, hapa-hapa ang wala labot. Tungod kay ang bumba nga 155, pabuto na ni kasama ang bala 555 sardines. Kini ang inyong magsisibya kasama ang Ricardo Carding de la Piña Albarando Albarracin Robia. Balik lantaw, palihog kong balik Cebu, takdo sinutag-tag sa mga orasan. Oras na mga kasama sa Tibok Nasod sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, Yuta, Sasaad, Haba! Philippine Standard Time, alas 12. 5 sa countdown. Apa ang ulan namot? Alas susi. Baliklan daw, Nick. Murag nakuhan akong mata. Philippine Standard Time, alas susi. 18 sa countdown. Apa? Sa makausapan ni Anosab Kinigubos ninyo ngay galaw bata-bata sa kanginan kasamang Ricardo Carding de la Piña Albarando Albarracin Llanos Piñas Garcia Bautista Latasa Hermosissima. Natag malat mulatin ang mga isyu niya karon ang perspective ni kasamang Ricardo Carding de la Piña Albarando Albarracin Llanos Piñas Garcia Bautista. Iwag sa kamaturan mao yawi og dalan sa demokrasya ug kalambuan tungod kay ang lungsod nga nasayod mao'y makatag og kusog sa atong demokrasya.
apan kung ang lungsod nga mapasagaron mo'y makapukan sa atong kagawasan. Haba! Nagalain na usap ang atong panahon sa pagkakaroon. Kinibitaw siguro ato ang ubo-ubo. Subaw, ipikto na kinit sa pagkasiging buto sa Mount Mayon, Volcano. Hinungaw na ni hinungaw, ha? Usayan mo pagkumpiyansa. Gani katusap ng mga anaakaroon sa daplin sa kasapaan, lantaw ninyo nga, laing yun ang panahon, na doon naman tayo mga evacuation center, no? Labi na mudako yun ang tubig, no? Nga mahimo nga plus flood. Inyong paabuta pa nga din na makakreate kinig damaging sa inyo usab nga mga panimalay o labi na nga ito usab nga kinabuhi, no? Pausap kinikaroon ang gitunol, no? Sa atong city disaster risk sa redaksyon na management council na mao si Mr. Samuel Morales. Ubos usab sa liderato sa atong pinalangga nga mayor sa Ciudad de Negos, Mayor Attorney Joseph Robley Piñas. Apa! O gani! Daghan karon usab ang mga pangutana nga kasamang garden. Padayon ba gihapon ang krusada sa war on drugs? Kini nagapadayon gihapon. Mintras nga anaapay uban nga diin mo suyop sa utot sa yawa. Mo ni karon nagingus gano sab kini karon sa atong PDEA. Philippine National Police CIDJ. Nga diin na ang mga kabaranggayan ma-declared na og drugs free. Apan din sa Digos, dili yun ma-declared ni yung drug spray, no? Tungkol kay matod pa ni Daniel Tapurok, Pastora Daniel Tapurok, wala pa mangod matukang daw ang dako ka politiko, ang but kinsa kaningi pasabot ni Pastor Daniel Tapurok. Ugali ang ato usab nga presidente sa nasod sa Pilipinas, President Rodrigo Roa Duterte, mao kini ang iya usab nga prioridad. Aron usab siya makapadayon sa lain usab nga gibulaton ilabi na sa dako nga isyu kini karong pagtukod og kamahimong estado independensya ang atoa karon nga Mindanao kini nga federal system of government. Mao bitaw ni nga pagkakaron, no, anata sa Revolutionary Reform of Government. Diba? Kunya, nagpabilin pa ang extended ang martial law. O gani, sa una pa na ito, pag-asundan, no? Ang paglatid o mga nagabagang mga balitang national o lokal. Aniyaw na ang team song karon sa mga mo gipahinungod kini. Ngadto sa atong presidente sa nasod sa Pilipinas, President Rodrigo Roa Duterte. Ngadtong uban nga diin nagpabilin pang musuyop sa utot sa yawa, tuloy ang war on drugs. Okay, kasama ang team song sa presidente sa nasod sa Pilipinas, President Rodrigo Roa Duterte, yang ipainungon ni ngadto sa mga drug addict. Pagbabago sawa na ang ayon
ko sa magnanakaw na tao. Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon sa piling mo. Di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago. Masdan mo ang paligid, alam ang mga krimen, rape, droga at mga nakawan, dapat na mapigilan. Tayo na Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pagnasenso. Ikaw at ako, tayong lahat para sa tunay na babago. Why am I here? I am here because I love my country and I love the people of the Philippines. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago. Okay, hapang walay labaw! Isyo. Katikaran. Sa ngalan sa ato karon nga mayor sa siyudad sa Digos, Mayor Attorney Joseph Roble Piñas. Aba! Padayon karon ang mga nagkalain-lain usab ng mga proyekto sa nagkalain-lain ng mga kabarangayan. Pugani, adunay konkriting upro diha karon sa Sitio Kalubihan, diha karon sa Barangay Guma. Ubus kini sa Lady Rato ni Honorable Barangay Kapitan Leo Fresilias. Kundili pa lang, anak, kundili, apil na usab kini karong mga katukuran o mga barangay site development projects. Ugani diri karon sa Barangay Mati, gikalipay kayo dako usab sa mga lumulupyo. Kani nagkapanagiya og luna nga yuta diha karon sa naimutangan sa Escobarte
Latasa, Piñas Village, no? Namatod pa nila nga kasama. Dagan, ang uban gani unta, kumpiyansa kayo, no? Karon, tungod kay nakita usab sa Dasurico, sa Davao del Sur Electric Operatives, nagikinanglan nga ma-energize na para usab, mapuyaan na sa mga nakaakupar o luna ng luting ayuta, diha karon sa Escobarte Latasa Piñas Village. Balipayon ninyo na og mabuhay mo ang mga lumulupyo diha karon sa Piñas Latasa Escobarte Village. Haba! Ugani dili sa pagkaglimod nga diin sa pagkakaron, hinahinay na gipaanindot usab ang mga dalan nila, no? Di pa ingunta nga patal. Tungod kay matod pa usab ni Kagawad Adido Labra nga matod pinakasama ilagi kining gipaningkamutan ubusab sa liderato ni Honorable Barangay Kapitan Ayan Mar Escobarte. Doon ba nakita na to ang mga development projects ni Mayor Atty. Joseph Rolly Piñas? O gani, ginigarong na himo nga kontrobersyal. Nga mao ya kasagaran ni ani usab ng mga bukador sa PIKAS. Buto o pabugod mo ana in town. Eh. Kapuros man na mga bakakon. Ha? Isaway nila katukuran karon sa kinibang Digos Business Center diha karon sa ha? Diha karon sa Rizal Avenue. Kamaton pa ning usap, pastilan ko Ginoo ni mo, oy Mr. Bayot kawat silpon, paulay na! Singgit-singgit ka na ba yung taon? Sus ko Ginoo ni mo nung bitaw tag mga isyu nga dili mga fake news. Ha? Mulon ang city government og 1.4 billion samantalang ang gilon sa city government para sa katukuran diha ni ana karong nasunog nga palingki o kana katukuran ni ana karong city Digos Business Center. Ha? Muna gilaanan og budget. Di ba ka na piknos? Oh, di ba? Ikaw, Mr. Bayot Kawat Silpon. Unsa may imo ang kinabuhi? Magpatuo-tuo ka lang gyapon. Ang mayo pa nimo, kay ikaw, barangay official man diakaroon sa barangay Sunwan, at di mananang imo trabaho. Di ka pagsigiog, pandao tanang uban, usap ka mga barangay officials. Ha? Ginipon si Mr. Asos ko Ginoo, dili gustong binuang. Ambot ka o gipasaylo na baka ni. Katong iyang kaso nga nagpusot-pusot na mga libel suit ni former Mayor Atty. Arsenio Aguña Builatasa. Kaya doon na naman nabalitaan nga di hindi ay nagkuyog na ni sila. Kauban si unsa ni katinod Mr. Bimbol Castro o kini si Buying Amasio o diha daw si former Mayor Atty. Arsenio Aguña Builatasa. Mabitaw ni nga sa pagkakaroon adunay usa ka bukador na matod pa niya na si former Mayor Atty. Arsenio Aguña Builatasa mo makigabi na nato kang Gobernador Cagas. So, katungod man usab ni, no? Kaya balo mo sa politika god. Kalaban ka nun, amigo pagkaugma. Ang tuntuhon, katulang ilang mga sulugoon o ilimina sa broadcast media.
Unyara ba? Pag-abot sa takdo nga panahon, dili makaagwanta ang politiko. Na, tua. Ipaihaw! Usa na niini ang ginangata ni Lita Nestor Binolino? Usa ka to ka broadcaster o media broadcaster? Ha? Nga aduna na gani mga suspekit sa politiko nga nagpapatay? Nga hangtod sa pagkakaroon, wala pa gani yung tao katagi kustisya. Impluensyado, kwartahan. Nakabilban o 1 million sus. Unay tabo pa yun. Kung ako ato. Magpabiling kong mayor sa silda ato. Di magyong ko maka sus. Asa ka ko sa kamilyon. Mabita na yung sakingon pa na ako diyan ninyo. Tama to kagahapon nga sa ako nga naibalaan, nabasaan ako sa kulom, nga din mupahulay na siya sa politika. Si Kakusang Durukagas. O gani, matod pa niya nga, magmanok na lang siya. Siguro, niabot ang sa iya nga pangunaw na, tigo lang na tayo kasaman Rodoy, pahulay na tayo sa politika. At tinuman na lang ng imong kaso nga anti-grap and corruption kato sa PDAPS. O kinikarong nagpadayong nga kaso nga murder case ni late Nestor Binolino. Magmanok na lang, nasi ko ano, nasi former congressman Mark Agas, baskog kayo. Oh. Naapod si attorney John Tracy Cagas, baskog kayo. Oh, di ba? Healthy. Naapod si former city councilor Joseph Cagas, imuha nga pagkumangkon. Ha? Mas may nga mupahulay ka una sa politika. Ha? Aka nang ara-ara diyan ni mo, ara-ara diyan ni mo nga. Buingon nga panaganon pag kapagka-mayor. Hala, pahulay na lang tao eh. Pahulay na lang ako sa Dudoy. Kayang mahitabo ko ni mo, kanyang bitang ara-ara, kayang mahitabo ni mo, ngayong imong makalaban, sus, kung Ginoo, di po basta-basta. Kung kuan pala. Namao si Vice Mayor Atty. Rinaldo Reyer mo si Sima. Kana maging mahimong official candidate. Liman ka, matod pa usap ni Vice Mayor Atty. Rinaldo Reyer mo si Sima. Oy, kasama garding, kaabang ko kanunay ni Mayor Atty. Joseph Probly Piñas sa Kalambuan dire karon siyudad sa Negos sulod sa 15 katuig busa karon kay bulingkod naman siya isip pod gobernador sa probinsya sa Davao del Sur karon nga 2019 dan sigurado gyud kasama garding nga siya moy binlan sa corona pagka mayor sa siyudad sa Negos unya ngayon manusab ni ha nganong dili ta makaangayan ha? Di ba ni mga gitong sinumbagay ni mga gitong pinusilay? Di li mga gitong binukanay yung ulo? Ha? Kung i-compare lang ang batasan, sus ko Ginoo! Batasan ni Vice Mayor Atty. Rinaldo Reyer mo si Sima o sa batasan sa di kakusang Dudoy kay muna po na munagan pagkamayor, sus ko Ginoo! Tama ah, tama na. Pahulay na lang. Pahulay na lang, Gobernador Cagas. Ano na pagdaganong mayor? Na, tigulang na to eh. No, ihatag na lang. Kasi panagano ni mo. Didi Cagas. Aka na si former congressman. Former. Hindi pa Didi former. Si congresswoman. Didi Cagas. Ang ngayon manusap ni. Muna panagana. Kagay, bata-bata pa ni mo. Kung dili ba, si Mark Cagas. Former congressman Mark Cagas.
Eh, baskog pa man eh. Mo'y padagana. Ha? Kay matod pa nimo, magmanok na lang ka. Oh, magmanok na lang ka. Mas bayo pa nga, magmanok na lang ka. Unya imong manukon, ginipong imuhang mga pag-umangkon, no? Mga baskog kay lawas. Na si Atty. John Tracy Cagas, na si former City Councilor Joseph Cagas. Tested and proven po na. Mas apit pa na kadaog na itong nilabay nga eleksyon, di ba? Hmm. Apit pa na makadaog na itong nilabay nga eleksyon. Laban kang Mayor Atty. Joseph Robles Piñas o Bersor, former City Councilor Joseph Cagas. Ang grabe lang kay matod pa. Pagbangga ninyo ni Mayor Atty. Joseph Robles Piñas, dagang muingon nga, hala, ang kalaban ni Mayor Piñas, higanting balite. Sus na unsa naman ni noon, higanting balite nga, mayo man nga, pagkapukan, milabaw man sa buto si Mayor Atty. Joseph Robles Piñas, almost 6,000. Di ba? So nagpasabot lamang na ang Digos, na ang mga masang Pilipino sa Digos, no? Nakasabot na sa inyo, usap ka, batasan. Sa imong asawa, o imong batasan. Kaya gikuyawan ko sa mga barangay kapitanes, kiniligin manghagit kag sinumbagay, manghagit kag pinusilay, manghagit kag binukanay o ulo. Apil mga ane ko, kagihagit po ko ni mo. Kulamigo ba yata? Amigo ba yata? Bobby Tony, pagkakaroon, nagkasugod na nga nagkainit ang politika sa Davao del Sur. Murag doon na magkini siguro eleksyon. Kaya naaman na gilatid sa itong Batakang Balaod, sa itong konstitusyon. Nga ano na gyoy, barangay o iski eleksyon. O local eleksyon. No? Undo naman tayo revolutionary form of government, aron makapadayon ang mga programa sa federal system of government, di na ngayon pang bukon pa ang balaod. So, mauna to. Pero ito'y pagkasundo sa Commission on Election, di ba? Mabit ito ning pagkakaroon sa ato ngayon nga nakita, no? Kay naanamang gini sa bulang kristal sa kamatuoran nga dili ngayon na ito kapugnan nga ang matudlo nga official candidate sa partido sa PDP o sa NPC, no? Mao si Vice Mayor Atty. Rinaldo Rehir Musisima, pagka-mayor. Apan pagkakaroon, adunay mga mitumaw, no? Nga adunay mura o adunay mga bangi. Apan kini, tungod kay Abante Digos, ato ning gisulod sa bulang kristal sa kamatuoran para pag-abot sa takdo nga panahon, kita man ang magkukuman eh. Di ba? Anakaroon sa nga mitumaw, no? Si wala natakay balog, nag-iskot mag-mayor. Apan pagkakaroon, ato lang gyapong giapil sa bulang kristal sa kamatuoran kay tested and proven trabanin daw na. No? Kini si Senior City Councilor Idi Kadilig. Unya kini rabat tested and proven po ni. Kini si Honorable Attorney Serapin Sinaon Jr. Last term na usap. Eder, mudaganig Vice Mayor. Apa nakita usap sa bulang kristal sa kamatuoran? Namatod pa nila nga kasamang ka din, bugat po si Kwan. Bugat po si Honorable Amay Kalatasa. Kung ano man, anak ni Honorable Simplicipili Latasa, nga mo'y atong kasamtangan karon nga provincial board member sa 1st District Davao del Sur. O pag umangkuno sab ni former Mayor Atty. Arsenio Agunya Bulatasa. So,
kung ang pwersa, bugat po din ko. Puro sa ba ni bugat po? Ha? Nga gani si senior city councilor ini kadiling, iya mong pong ipakita, usap. Nga din gusto, usap siya nga bupadayon sa pag-alagad, sa katawan. Puro din sila mga bugat. Si, Honorable Tony Serapin Sinaw Jr. Bugat sa din, kibunyan nga din si Mr. Epidemic. Nga number 2 siya pagkakaroon. Busa makaing sa linyado sa Abantirigos. Busa makaingunta nga unya sa bulang kristal sa kamatuoran ato ning ginasulod sila para pag-abot sa takdo nga panahon. Ha? Pag-abot sa takdo nga panahon. Ato ning hukman. Lungsod. Kita ang maghukom. Gani dili sabi kaglimod nga matod pa usab nila nga kasamang karding. Daghan man ang giingon nimo nga number 1 no sa ato usab nga gipatigayon nga investigative political survey sa bulang kristal sa kamatuoran ug gani naa si engineer Milinyo Milot Garcia. Apan dili man ato ikaglimod nga gikuha nato ang iyang performance iyang mga track records o kang iya usab nga mga ang iya usab nga palungtaron nga pagtabang sa itong mga igsuong mga masang Pilipino. Unyang attitude, makamasa, makatao, makadiyos. Ngunit nakaingon ko nga mo fight for number 1. Apanligi, kaya naaman ay latin usap sa balaan nga kasulatan nga kung kinsa katong nauna maulay, huwag naulay mauna. Nga mao ang doktor sa masa si Honorable Dr. Frank Tongkos. Nakita usap na to, nga ang iyang prinsipyong baruganan makamasa, makatao, makadiyos ug ang iyang mga track records. Kaabab, usab, sa itong nga mayor, alang sa pag-abante sa siyudad sa Negros. Bingon, usab, kakasamang karding ang imuhang agaw, paisa nung argawa nun, so walay pabor-pabor, muaway gini. Kay grabe, usab, ang track records ani. Muaway sa number 2, number 3, na, muaway po sa number 1. Apandigi, sa gingon pa na ako dyan ninyo, nga din, dili na ito, ikaglimod nga din. Di man permanente ng biro, ato kang patas, di masiro ka. Ano ka paubos? Hangtod na nga maabot na sa Magic 10. Oo, muingon usap ka kasamang karding si Honorable Ricky Dagayo. Balik lang taon na ito, no, kay nasulod din sa bulang kristal sa kamatuoran tungod kay Abante, no? O sa atong nakita sa pagkakarunusab na nanapot sa bulang kristal sa kamatuoran si Honorable Ricky Dagayo. Sulod na giginitanan sila. Di ba nini akong gisultidaan ninyo? Apil na usab katong mga puli o hulip. Kaya ang bulang kristal sa kamatuoran tested and proven. O gani si Honorable Milagros Mami Mila Llanos. Pwede po, telastro naman, pwede po mudagan pagka vice mayor, pwede po mudagan pagka board member. Apan matod pa niya kasamang karding, di agil kinaglabi siya sa gipatigayon nga panawagan ni Mayor Atty. Joseph Ruble Piñas sa tanang ng mga broadcaster. Dito siya, matod pa niya kasamang karding o sa tanang ng mga kauban, pupaulay una siya sa politika. Apan gusto siya nga adunay mo padayon sa iya usab nga legacy. Sawanan balabala uranan sa tung sangunang pangusod. Kinsa man mame, kinsa man. Ang akong anak mamaw si Engineer Ayan Llanos. Ingkun na mo pahit po ni si number 1 mame kay Llanos ko eh. Mauna karon ang mga speculation. Gikan sa masa o para sa masa. Ha? O gani dili kaglimod nga nagkakusug-usab ang hulungiyong sa mga kabarangayan nga gusto nilang ibalik. No? Ato kuning ibunyagan nga
nga reyna sa mga masang Pilipino sa wanan balay balauranan sa atong sagudang pangungsod. Ang pagbabalik ni Dr. Ching Ching Kadungog! Okay ba? O maisap ka pagpaminaw, kusus ko Ginoo. Murarabag kusog ang ulungiyong sa barangay Sunto. Hala! Nga gusto nilang pabalikon. Hala! Pagka barangay kapitan, si former barangay kapitan, akong amigo, tested and proven, malambuon nga negosyante. Hala! Wanito lin! Saludo ko na di mo kasama. Kinihaba nga hulingihiyong lamang ni. Apan, naarab ako yung girekomendar, usap. Ilabi na si Nanat Kuran! Ah, kagawad lang ni, kagawad lang. Engko, manambiruan ni. Napon si Money, Money, Abilyana! Bahay sa pagpaminaw sa mga liaison officer sa buwata ni Mayor Atty. Joseph Ruy Piñas, ang ako ang agaw, Honorable Malot Mal Negro. Now, bahay sa pagpaminaw niyo, maglantaw sa TV. Dagang mga ilisanan diya karon. Mauligin na nga matod pa sa Presidente sa Nasod sa Pilipinas, President Rodrigo Roa Duterte, nga gani, mauto hinungdan, nga giuktaba ang mao nga barangay eleksyon. Kaya gusto lagi nga, kini karong musoyop sa utot sa iyawa. Nga mga barangay officials kinanglan nga, na, di na ninyo himuon nga barangay official, mga buwang mo diya sa inyong komunidad. Ano sa giingon pa nako pagkakarong tinood nga doon ay barangay eleksyon, ato gining hasasan, ha? Og maisab ka paminaw! Oy, last term na usap ni Honorable Atty. Juari Banya, niya ang ngayon usap ni. Kita nako, either inako mito siya nga kasama. Anong dagag vice mayor, ato na lang kapag board member kay basin og manumber one ka sa bando ni... Kakusan dodo kagas. Sana ba kung siya daganan eh? Ay, puro sa banti niya! Niya may ubo sa pod mo! Huwag ilabi na ni Honorable Agari Kagas. Huwag ni Honorable Dato Ernesto Erning Salaysay. Tungo sa pagbabago! Pauwitan ni sa gingon pa nato nga diin kining atong nga programa kon. Bisan ang atong presidente sa nasod sa Pilipinas, President Rodrigo Roa Duterte, atong ipahaom. O ipahaom sab nato ang katong mga isyu. Dili bitaw paglabay o mga fake news. Para sa karon mga bata, mga personalan. Ha? Nga kinsa man ning mga tawana? Ang ayan ba ning atong pagatuohan? Ilabi na ni Dili gustog binuang, abay-abay lang kanunay sa panahon. Matay ka ako, Sandrodo, kung panalitan nga inyo ning ipadayo ning si Dili gustog binuang, moro ni magka guba sa inyong liderato sa Davao del Sur. Purti na yun ito, gadaotag yun. Muna nga, ayaw pa pila-pila yun na, na, lalimang kasta mo, giunay mo, ani? Eh, kinsa may nag-expose me, ha? Nga, adik si Malkagas. Diba, kiniman si Dili Gustog Binuang. Magpadungan pa ninyong tulo. Usa ba, suspitsado po ka, takong sa duloy. Apil po ka, ani? Kaya nga naman si, napaminawa ninyo, ang recorded man ni Atibing Altamira, Sumatra.
ha? Kini magyong nag-atake. Kini gina expose. Yaga-yagaan pa sila si Kakusan Dudoy ani ug si kasamang Markagas, di ba? Oh. Nini dili gustog binuang. Nga ano pagkakaroon ligi nga? Lausa naman. Di ba ka mao ni hinungdan na niya nga makaguba sa inyong liderato? Kay matod ba nimo, di ka budagan, magmano ka na lang kinsa ba yung namakonpon sa probinsya sa Davao del Sur. Ang mas pamanukon niyo, paulay ng Kakusan Dudoy. Ang imong manukon mao si former congressman Mark Cagas, mao na padagana pagkagobernador. Kay baskog pa ang lawas ana. Ha? O kini si Kwan, kini si congressman Didi Cagas. Hala, padagana nagmayor. Bangga ni Vice Mirator ni Rinaldo Reyes Musisima. Magsigilan. Pandaot ang palingki. Sus, o Ginoo. Personal. Ngadto kang Mirator ni Joseph Ruble Piñas. Balik-balik yun ang bintong. Walang ermitanyo na daw. Taas daw kay bungot. Ikaw ay numdumi. Gakinin taas ka bungot ni Mayor Atty. Joseph Ruble Piñas, Congresswoman Didi Cagas, mao ni nagkapaperde ni Kakusan Dudu Cagas nako ni atong milabay nga eleksyon sa pagbangga nila pagka mayor. Porting taas ang biya. Mao ni iyang anting-anting. Oh. Ika po dili ko stog binuang at imanang imong pamilya, oy. At imanang si Francia. Imong asawa. Ha? Naik kay tulog ka mo kanak, di ba? Naik ka musto ng immorality. Oh. Imo pa yung taon ni mo si Mayor Atty. Joseph Ruble Piñas o sus ko. Mo pa yung nagkasal niya ninyo pag-abuti sa panahon. Gipike ang kasal kay naailahin kulo kanina. Nga mayo man ka. Ma, ikaw ba'y mayo nga, kapanaminan nga, broadcaster, nga tigpababa. Nga matod pa ni mo, usa ka nga nakapadaog di ka kung saan Dudu Cagas? Pagkahinampag tuli bagbag. Ha? Tarungaw na lang imong kinabuhi. Ayaw pagsikig panaway. Ayaw pagsikig labay yung mga pikyos. Kay matod pa ni Mr. Emil Tawi, di gani sa kapugong. Isulod yun mo sa ako. Manida. Huwag maisap nga pagpaminaw sa alter ego sa itong presidente sa nasod sa Pilipinas, President Rodrigo Roa Duterte. Sa war on drugs! Tungo sa pagbabago! Retired General Ilik Honorable Conrado Kunz Laza! O gani yung pagkakaroon, hinahina na pagturok ang binhi sa kalambuan diya karon sa lungsod sa Gunoy, Davao del Sur. 5 billion ang ipasalig ni President Rodrigo Roa Duterte katong pagbisita niya sa araw ng lungsod sa Gunoy. Billion. So sa ato pa, may tabo gayon karon din ha, nga din magpusot-pusot pagturok ang binhi sa kalambuan diya karon sa lungsod sa Gunoy, Davao del Sur. Mabuhay ka, Mayor Conrado Kunz Laza! Atong isang adlaw, nakita sa mini the Princess of Sangguniang Bayan sa lungsod sa Gunoy, Davao del Sur, si Ma'am Honorable Helen Nunez. Matod pa niya, kasamang garding, suportar yung ko, kasamang garding nimo sa war on drugs. Kaya pagsuportar. Suportar mga din si Mayor Conrado Kunz Laza. Ikaw pa ba o ang grupo karon diyan ninyo sa sulbong agunuyan sa kadili mo suportar sa war on drugs? Huwag din karon sa lungsod sa Gunoy, lungsod sa Gunoy, Davao del Sur, nagkahiusa-usap ang mga konsyalis, no? Sa pag-asuportar na inikarong war on drugs. Huwag din ikarong usap sa siyudad sa Ligos. Ang ato usap nga Mayor Atty. Joseph Ruble Piñas o sa Abante Ligos.
no? Ligon usab kami suportar sa mga programa sa presidente sa nasod sa Pilipinas, President Rodrigo Duterte, kining war on drugs, ilabi na usab ni Vice Mayor Attorney Rinaldo Rey Hermosissima. Kaya ang probinsya sa Davao del Sur, walang paki! Nga naman! Walang paki! Kung sa kahinong ganan eh. Nga wala man sila, gusto ba sila nga mupadayon? Ang kinikarong sus pagkanit sa druga sa Davao del Sur? Batas ay batas, walang kinikilingan, kapatid, magulang at kaibigan. Kung tayo ay nagkasala sa batas, hindi tayo tatantanan. Ni Colonel Demetrius Typen, kanunay na kong igiagit, wala pa man. O gilabi na usap sa itong provincial director, Colonel Samuel Gadingan. Sir, pakita daw, ninyo daw, nga dagan pag yung mga drug addict. Napay mga ganggang, no? Kaya ron nga, ma-report din ato sa Malacanang, ang inyo sa mga kanunay ng pagpakabana. Ha? Mabitaw niya nga pagkakaroon, nagpasalamat po tagi, congratulate ato ang PDA, ang CIDG, sa mga kananayon, nga gustong mapatal na. Apa naapamangguyod gihapon? Kini karong mga musuyop sa utot sa yawa! Usa, tuka nga po ito ninyo, sir, para wala po ay discrimination sa pagpatuman ining war on drugs. Katugingon sa presidente bitaw nga adunay dako nga politiko nga din usa ka drug addict. Nga nilimbigit ini karong druga sa Davao del Sur. Sulay rin yung tukang. Ano ba? Kay karoon na ba sus kung Ginoo ang siyudad sa Digos? Mauligin nga maton pa ni Mirato ni Jose problem niya. Nadili niya nga ma-declared ang siyudad sa Digos nga drug spray. Kinapaman na yung sa. Ang kuyaw ni ini makatag kadaot eh. Ha? Basi mag-hired no ni o mga sus kung Ginoo ilabi na niya itong krusada karon war on drugs mu-hired ni o mga gikan sa laing lugar ng mga tirador ipatira mi pagka o Ginoo ha? Nga nagsulti mi nga dunay bahid sa kamaturan ha? Mabitaw ninyo magkakaroon ng andam na lang yung tinuon mo. Mauning problema karoon na din sa Davao del Sur. Kini pagpatuman ini karong war on drugs. Tungod kay, matur pa ni Pastor Daniel Tapurok, wala pa naging matukang ang usa ka dako nga politiko nga nagadik, kinsa kani! O gani ang alter ego subs sa ato nga presidente sa nasod sa Pilipinas, President Rodrigo Duterte. O bitanin nagikan sa sulbong agunuyans o abanti digos. O gani ang ato usab karon nga mga membro sa ato karong sanggunang panalawigan. Na nagdala usab sa Abanti Kapitulyo. Kay mulingkod naman karong 2019, sigurado mong gini. Kay mikakak naman. Ang akong kakusa, mikakak lang, hindi na lang mudagan kay musuporta na lang. Ha? Kung kinsa ang panaganon pagka-gobernador, kinsa pagkakusan nuloy. Aba nagpabili ng ligon og baruganan ni Mayor Attorney Joseph Robles Villas. Kay gusto niyang mawala ang kinikarong diktador nga panggamhanan.
Mabuhay ka, Mayor Atty. Joseph Robley Villas! Huwag ang umabot ka, Vice Mayor Atty. Rinaldo Rhea Hermosissima! Huwag ang kinitibuka ang Abad Dinigos! Huwag sa ato karong asanggunang palalawigan nga nagrepresentar sa unang distrito! Senior Board Member Nonito Donda Nabilalianos III! Wata kay balo ha? Apan! Sadyang akong ikainabi! Si Senior Board Member Nonito Donda Nabilalianos III nga matod pa niya kasama mag-agad lamang siya sa Presidente sa Nasod sa Pilipinas, President Rodrigo Duterte, kung unsa yan naganan. Pagka mayor ba? Pagka congressman ba? Pagka vice governor ba? Apa naduna naman tayo na plugging, di ba? Nga kandim ni Mayor Atty. Joseph Robley Villas, pagka gobernador, mao ang anak ni Gobernador Claudio Peralta Uding Bautista sa Davao Occidental? Si Mayor Carl Jason Rama kung sa Nicotinon? Mo niya ang atong nabati o gikan sa masa o para sa masa? Mo niya nga dili ikaglimod usab nga dili karon sa siyudad sa Negos nakita na ko nga dili gyud mailog sa mga kagasis ang siyudad sa Negos. Ang masa, gikan sa masa o para sa masa. Nakabiling karon ang likun ng liderato sa mga abante ni Gos. Ilabi na ni Senior City Councilor ay hindi kadili. Ako, sultian tamos tinuod. Nakita sab nako nga diin sa iyang attitude makamasa, makatao, makadiyos. Grabe pong track records. Ang ngayon po siya nga mahimuntang tandem ni pagka-mayor ni Vice Mayor Atty. Rinaldo Rhea Hermosissima. Apa na tao po si Senior City Councilor Atty. Serapin Sinang Jr. Nga dili po ni basta-basta batikan usab ni nga politiko ug mao ni legal adviser ni Mayor Atty. Joseph Robley Villas sa pag-implementar ang mga proyekto. Legal ba o illegal ba? Kaabang usab ni Mayor Atty. Joseph Robley Villas. Dili basta-basta Senior City Councilor Atty. Serapin Sinaon Jr. Apan ako di ko magwansay din ha, wala pa'y, kinilang, ang ako lang, wala pa'y gitudlo si Mayor o kinsa ang mahimo nga Vice Mayor tandem ni Vice Mayor Atty. Rinaldo Rhea Hermosissima pagka-mayor niya pagka-Vice Mayor. Apan dito ba usap ako sa ka-leader, likod? Nga doon na po'y prinsipyo o baruganan, makamasa, makatao, makadiyos, tuod kay ang digo sa gingon panako. Llanos country o Latasa country. So, posibilidad nga, doon na po yung ligo ng liderato ni Honorable Michael Latasa. Nag-iskot ko mga alter ego, mga department heads nga kanunay usab nag-aabag ni Mayor Atty. Joseph Robley Villas sa nagkalain-lain ng mga proyekto. Ilabi na usab ni Engineer Alex Epel ang ato karong City Planning Officer. Sir, saludo ko na nimo, sir. Haba! O, ilabi na usab ni Engineer Alger B. Ramos ang ato City Engineering Officer. Huwag yun yung mga kaabag, bro.
O gilabi na usap, oy, oy! Milino ang sudan sa Digos, oy, oy! Ang garbo sa tumakik sa mga Muslim na karong 2019 mo nagan pagka City Councilor. Sultan Baguio Saripada! Yung kumura klaro kay kainana sa muna katal sa kamaturan. Huwag ang rekomendado ni former barangay kapitan Munjong Hermoso. Nga na po sa mula kristal sa kamaturan, rekomendado. Gikan sa masa o para sa masa. Mr. Alfonso Aljalo, ng atong city budget officer. Oy, oy, yung gilabi na usap sa economic enterprise manager. Mr. Bernardo Kipit Jr. Sus, nakita na po sa bulang kristal sa kamaturan. Sa kasama garding na, nagnambiruan ba ko? Nagnambiruan ba siya sa ato nga sorbe? Inko mo ilog-ilog kapon. Apan, nagpaubos. Unya mo pataas, nagpaubos. Economic Enterprise Manager, Mr. Bernardo Kipit Jr. O gato, sab nga saluduhan ang City Legal Officer Attorney Stan Gary Tagoy. Sir, saludo ko din mo, sir. O gilabi na usab ni Engineer Felix Tabasa, ang City Cooperative Officer. O gilabi na ni Mr. Nonoy Malay, ang City Administrator. Labi na ang City Assessor's Officer, Engineer Hermilo Embalsado. Sir, saludo ko na niyo, sir. Haba! Okay, labi na usap sa ato na City Agriculturist, Mr. Roger Masculino. Sir, saludo ko na niyo, sir. Haba! Okay, labi na usap ang City Information Officer, Father Roberto Zamora. Tungo sa pagbabago sa Warudap! Ang naginusarang prinsisa sa atong sanggunang kalawigan sa 1st District, Davao del Sur, Board Member Attorney Lani Montero Gabotero. Lanato iskotan eh. Og ang Father of Amnesty Code. Na pwede po ni mahimo nga number one. Number one result. Ay na daw ibalik kay pupataas. Mako pa si Senior Board Member Nonito Dodo Abilalianos III. Namaton pa nila ha. Ngayon lang ibalik pagka number one. Si Honorable Attorney Big Kadungo! O gilabi na usap, uy, nga ko nga idol! Tahimik ngunit mapanganib! Si Honorable Simplicio Pili, latasa! O gang nagrepresentar sa sanggunang palawigan sa bagong naumol ng ikaduhang distrito. Dili itupkan o dili hilabuan usap kumupasa o balaon nun si Honorable Board Member Garbo sa mga argawano. Honorable Board Member Attorney Willie Sanchez Biligas o si Honorable Board Member Lanier Cowboy Kadungog. Oy, abante barangay kapatagan. Umusap sa dinirato ni Honorable Barangay Kapitan John John Morales. Abante barangay guma. Grabe ang dinirapintar niya. Honorable Barangay Kapitan Leo Priscillas.
Francisco tadi na kay doon ang mga barangay eleksyon. Kung gani doon ay mitumaw karon usab niya nga leader, pagka barangay kagawad, kaya mura magway kalaban ko ni si barangay kapitan na Leo Presilias. Ana karon si Titing Bakang, no? Usasab ni sa mga lumad nga taga barangay Guma. Kunya may leader ato usab. Kasama! Pakigbisok! Gabanti Barangay Dulangan! Ubusap sa lirato ni Honorable Barangay Kapitan Pedro Bubong! Warwa! Papa! O Gabanti Barangay San Agustin! Ubusap sa lirato ni Honorable Barangay Kapitan Jose Nakwa! Abanti Barangay Sunauno niya na! Ang Franchi Corrented ng Barangay Kapitan, Kapitan Edgar Loloy Dabo! O maisam kapaglantaw sa mga staff no, diya sa ni Honorable Barangay Kapitan na Loloy Dabo, o ilabi na usap ang makugihon! Nga chairman sa committee sa Peace and Order, Honorable G. Medina, kasama sa lodo ko dyan yung sapa. Uy, si Honorable Day, Barangay Kagawad, Arinaldo Ricampang, kasama. Doon na ba yung barangay ilisyon? Kuya Osab ni, kaysa bulang kristal sa kamatuunan na ba? Nag-number one po ni. Kasi po ito'y lain niya. O, yung ako din pag-umangkot si Honorable Kagawan Cesar Albiola. O, sulod po ka sa bulang kristal sa kamatuunan dong. O, Gabanti Barangay Ruparan! Ubusap sa liderato ni Honorable Barangay Kapitan Jaime Mantilla. Abanti Barangay Igpit. Ubusap sa liderato ni Honorable Barangay Kapitan Bonjong Hermoso. Ay, sinip na katama niya, kagawad, Roli Aling Isma. Basta naman nini ha, siguro ang mudagan ng iyang pinalanggang kapika sa kinabuhi. Ipasulod na kasama sa bulang kristal sa kamatuoran. O kinabi na usap ni Honorable Kagawan Rodel Mabitag kasama! Saludo ko na din mo kasama. O kinabi na usap ni Kagawan Mario Albino. Kagawad Berting Hugan. Kagawad Roger Tampipi. Og ni Kagawad Lito Pidrikilan. Og ni Kagawad Uy sa balaan nga kasulatan kinsa katong nauna mo ulay. Og ang naulay mao na Honorable Kagawad Tito Sarahida! Apa? O, Yabanti Barangay Tiguman! Ubusap sa lirato ni Honorable Barangay Kapitan Josephine Nipin Kumahi! Honorable Kagawad Romel Salboro! O, Honorable Kagawad Liobel Yariko! Og ni Honorable Kagawad Jumel Rinigado! Og ilang binausap ni Honorable Kagawad Rebecca Burgos Apan Susko Ginoo na sa bulang kristal sa kamaturan na sa balaan ng kasulatan kinsa katong nauna mulay o naulay mauna. Honorable Kagawad Edgar Fernandez!
Nakasama ng ulyan, ang dagana ni mo, kung ano barangay eleksyon, no? Importante ka sa bulan kristal sa kamatuuran, pagka barangay kagawad lang, ha? Kapitan Julian Salvoro ay pagkiat-kiat ma. Ay, abante! Barangay Mati! Umusap sa liderato ni Honorable Barangay Kapitan Ayan Mar Iscobarte! Honorable Kagawad Jima D. Listano! Honorable Kagawad May R. Albarracina! Honorable Kagawad Geraldo G. Labra. Kagawad Dino Labra. Hapa! Uban usab ni Kagawad Nicolas T. Intisi. Kagawad Yunilo Imanis. Kagawad Alexis Ipribalis. Sa Balangka Sulatan. Kisa katong nauna maulay. Naulay mauna. Honorable Kagawad Calixtro Cali. Is Kumarti. Hapa! Huwag din na ito mapunggan nga miabot na manggiyod ang takdo nga panahon tungo sa pagbabago! President of the Republic of the Philippines, President Rodrigo Rua Duterte, ania ang iyang timsong nga iyang ipainungod sa mga musuyop sa utot sa yawa. Huwag kasama. Pangulo para sa pagbabago sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na tapo madilim na kahapon. Ikaw ang mag-aahon sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na, Pilipinas, tayo na. Kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago. Alamak mga krimen, rape, droga at mga nakawan dapat nga mapigilan. Tayo na, Pilipinas, tayo na. Para sa pagnasenso, ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte para sa tunay na babago. Why am I here? I am here because I love my country and I love the people of the Philippines. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo.
pag-asa, tunay na pagbabago. Okay, hapago na naman! Iabot na ang takdo nga panahon sa ato karon nga panagbulan. Ingon ako diha kaninyo, ilabi na katong naipiktuhan in taon sa tuman nga kalisod nga ato karong nayaguman. Grabe ang pagtaas sa presyo sa ato karong mga nagaunang nga mga batakan nga mga panginang ladon. Prime commodities. Apa? Usa mo ingon ako diha kaninyo nga padayon nga itong pagkikbisog. Batok sa tulo ka batakang problema. Pamahaw, paniuto, panihapon, napangway na po. Sa ngalan sa Administration General Manager, dinikaroon si Bihan ng DXPM 91.9, the Supreme FM Radio Bunga na Kuila pa, Mr. E. Kay Bulungan. O nga mo usap nga Program Director, Engineer Sandy Dingding, Assistant Program Director, Engineer Ivan Llanos. Apa! Sa ngalan sa Encantada sa Media, Diwata sa Media, at Ibing Altamira, Sumatra. Haba! O sa ngalan sa itong pinalangga nga mayor sa Siyudad sa Digos, Mayor Atty. Joseph Roble Piñas, hala kaming suna sa Kapitolyo! Haba! Wala mo! O sa ngalan ni Vice Mayor Atty. Rinaldo Rey Hermosissima, o sa kinatibukang pwersa sa Abanti, Digos! Haba! Ini si kasamang Ricardo Carding de la Piña Albarando, Albarracin, Llanos, Piñas, Garcia, Bautista, Latasa, Hermosissima! Nagasalamat sa inyo pagpapinaog maing hapon dapat sa Abante, Abante, Abante Digos, tungkayan Digos ato ni og dalaygon, dalaygon, dalaygon ang Diyos. Kasama! Kakusa! Kasama! Nga nabati ang tulumanong kasama, kakusa nga pulba o hinam nga mao'y mutunol og mga impormasyon. Aron ang katawang magbubuhis, masayod sa mga bibatan sa magkadaguang opisyalis sa gobyerno. Usa ka oras nga tulumanon, gikan Lunes hangtod sa adlaw nga Sabado. Kasama, kakusa, kasama! Dinhi lamang sa sibyanang DXPM 91.9. Sulod sa usa ka oras nga pagtunol og mga impormasyon nga mao'y makahatag og kusog sa ato usab nga demokrasya. Kay ang lungsod nga nasayod mao'y makahatag og kusog sa atong demokrasya. Apan kung ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Ini si Ricardo Carding de la Piña Albarando, Albarracin, Miranda Rubia. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Abante, abante, abante Digos, tungod kay Digos ato ni. IDES Broadcast Group Incorporated, DXPM Power Media 91.9, Superain Power FM. Broadcasting live from the heart of Digos City. This is the station that brings you today's hottest news and music hits. Are you listening to me? From sunup to sundown. Under IDES Broadcast Group Incorporated. Listen to 91.9 DXPM Supreme Power FM. Ang radyo. Ang ganap. Ang ganap. Pwela pa. O day, nga na itaw na ng piling man kadiha. Murang ikaw naman nagpasaan sa tanang problema sa kalibutan. Nagproblema jud ko day. Asa ko mga apply para abroad. Kana makasiguro jud ta nga dili ta mailad o makalupa dayon. Ayaw na kana problema ha day. Kay aduna nay kasulbaran ang imuhang mga pangandoy. Kay ngano di ay day? Naghanyag ang Maiden Way Management Specialist og urgent hiring para sa mga household workers para sa Kuwait, Qatar, United Arab Emirates Malaysia. Urgent ni day ha? Hasta sortiha jud ning pagkita nato karon day ba? Unya, unsa ni ma qualification og mga requirements day? Sayon ra day, at least high school og elementary graduate ang aplikante. Unya para sa mga first timer sama nimo, dapat 23 hangtod 38 ang edad. Unya kadtong naka-abroad na, 23 hangtod 42 anyos ang aplikante. Day ba day? Unya, unsa pa man ang mga kinahanglan day? Ang passport, original passport and bank clearance og apilipod duha ka litrato nimo, whole body ha. Kung wala pa kay passport day, kinahanglan
kinahanglan, aduna kay at least duha ka valid IDs. It is all birth certificate, baptismal certificate, o elementary o high school diploma. Unya, libre na pagproseso ana sa passport day o ubang dokumento. Kabalo baya ka day, hanggipit kaayo ko karon. I sus day, kung qualified applicant ka para Middle East sama sa Kuwait, Qatar o UAE, free, as in free ang passport fee, final examination fee, transportation to Manila, test the competency assessment, food shuttle service paingon sa Manila Clinic Airport, test the OWA ug PDOS. No placement fee, no processing fee, and labaw sa tanan, no salary deduction. Nindutang oportunidad ay oy. Unya ang sweldo, pila man aber? Day, $400 guaranteed na. Unya, mas taas pa ang sweldo sa Middle East countries nga atong nahisgutan. Day, day, kulata ko ha, kay maligo na ko para makaadto dayon ta sa opisina sa Midway Management Specialist. Asa kanina makitaan day? Naa sila karon sa second floor, Crisbill Building, Luna Corner, Magsaysay Street, Digo City. O, ayaw na pagtungok day. Kaligo na kay mga doon na ta kay mag-apply pod ko. Made in Way Management Specialist. Guaranteed fast and sure deployment. For more details, contact Pete and Merlin at 0949-4118-760 or 0916-9804-264. They are located at the second floor sa taas ng Oceanic Restaurant. Made in Way Management Specialist with POEA license number 128-LB-071111-R. Beware of illegal recruiters. Ngayon, hindi na problema ang hanap buhay dahil nandito na sa Digos ang Run Verse Collection and J3 Marketing na makakatulong para kumita kayo araw-araw. Nasa Run Verse Collection ang patok na mga produkto na sasagot sa pangailangan ng masa at pangailangan ng mga may kaya. Run Verse Collections and J3 Marketing. May mga produkto ng Avon, Eva Belina, Personal Collection, Tupperware, produktong pangkalusugan tulad na lang ng mga wapak na produkto ng iFern Health Products at iba pa. Run Verse Collection and J3 Marketing ay nagbibigay incentives or papremyo or raffle halos araw-araw. Kaya, mga miss, mga missis, at mga mister, pagpa-register na kayo libre sa Run Verse Collection and J3 Marketing para magiging full-fledged dealer ka na. Puntahan ang J3 Marketing and Run Verse Collection sa Magsaysay Street, Digos. Harap lang kaunti ng Frangel's Restaurant. Run Verse Collection and J3 Marketing ay pinamagmamay-arian ni Bibi and Randy Anito. Sila yung may-ari na very, very approachable. J3 Marketing, Run Verse Collection. Nangunguna ngayon. Ay, daot na po na akong laptop ba? Asa man ako na ipa-repair, oy? Nagproblema ba mo kung asa ipa-repair ang inyong mga laptop o mga computers? Good news! Para sa atong tanan, kay aniya na sa Digos karon ang BGH Core Computer Center. Eksperto sa pag-repair ng computers o mga laptop, bisan pa nga gibalibaran na sa uban. Dali lang kayo tultulon kay ang BGH Core Computer Center. Makita sa dalang Sacred Heart Street, doon sa entrance sa Corjeso College. Aduna sab sila yung mga bundles sa pisone, affordable kaayo sa kantidad nga 12,000 to 15,000 na nakay gaugaling ng pisone sa inyong balay. CCTV nga dunay night vision, makit-an online gamit ang imong phone, laptop o computer, palit na sa BGH Core Computer Center. Tingaling, mahubdan ka! Ang BGH Core Computer Center nagabligya usab og tanang parts sa inyong laptop o computers sama sa battery, LCD or LED. Ugdagan pa. Ang BGH Core adunay sangang buhatan sa Magallanes Street, Corner Legazpi, Davao City. Doon lang kini sa Shell Gas Station o sa Imperial Plaza Appliance Center. Giauhag ang tanang Grade 10 o Grade 11 completers. Doon wala pa nakapa-enroll sa Senior High School. Ubuot mobile hin o tulunghaan o strand.
sa pag-angkon ni ining maong oportunidad nga makabadayon sa pag-eskwela sa grade 11 o grade 12. Pagpa-enroll na karon sa Southfield Learning Center Incorporated nga nahimutang sa Lim Magsaysay Street, Digo City nga nag-offer o General Academic Strand o Arts and Design Track. Mga pribilehiyo, libre na tuition pinaagi sa voucher program. Bainted ka estudyante lamang matang classroom. Komportable o air-conditioned yung classroom. Ang klase, pangsugod na karong August 22, 2017. Alang sa lugang kasayuran, palihog lang tawag sa 0995-031-2954 o 0910-529-6340. Huwag sapayin niyong ihulat at tunadayon sa Southwell Learning Center Incorporated. RJ Bahalia Pork Stall, nakahilera ang preskong karning baboy o baka sa presyong makatarunganon nga makaya ra sa bulsa. Atong makita ang RJ Bahalia Pork Stall sulod lamang sa pork section sa Bagong Digos Central Public Market. Gidumala o gipanag-iyahan ni RJ Bahalia. RJ Bahalia Pork Stall. Did you know that water increases energy and relieves fatigue? It also improves skin complexion. So, drink plenty. Anyong haseyo? Food trip tayo! Yung something spicy, something Korean! Tara na sa Jinbin Korean Grill and Barbecue with Asian Feast! Subukan natin ang kitchen!